Ato nga pagtagad mahigala ron ang nahitabo sa kinini ang Binalew landfill nga ni hugmak ni mga sukid ti paminaw. Ug unya dunay daghan mga kagalaan in town nga mga na tabunan na rescue ning uban na ay mga na missing pahantod karon ug doon na pod mga higalay na kalas in town. Ato nga balikan karon totoo may higala si kasamang Pulauro sa dugang nga pag hatag na to og recap. Ato mga kaubanan karon to apod atong gipalikan kining area mga sukid ti paminaw. Ang kinini ang nahitabo kining maong landslide no kay gahapon kini alas 4 sa hapon sus Ginoo ko. Huwag taon-dangi pa ining mga katalagman in taon mga sukid ti paminaw. Ato ning iampo mahigala nga sakto na in taon no. Mao ni ang nahitabo pero alas 4 pa sa hapon mao ni ang pag alas 4 pa lang. Didto mahigala sa barangay Binalew usa ang patay dunay 8 nga naangol ug doon na pa'y kapin sa 20 no nga mga trabahante ang gipangita pa ilawom sa building nga natabunan sa pag landslide mga higala ining basura. Ato ni hatagag pagtagad mga higala. Asa man tong gustong sa adlaw pa dong katumaong video na batoy audio dong. Nara batoy audio? Itong sa kanato kuno paminaw kani oh. Oh, mo ni oh. Kani. Landslide yun dire gid. Landslide. Binalew ni mga higala. Urot gito kamatay lang nagkon. Barangay Binalew. Ha? Ano dong ito sino dong urot gito dong. Spato ang mga bata sa rin dito sud. Ayaw lagi magkuhan diya kay kanao, grabe. Kunag landslide. Ang uban nakaatkat ka sa tugba. Bungkag gid. Sa atong musulod. Ang mga residente nila sa may atbang nga bahin. Dong, grabe dong nabungkag dong. Mo ni mahigala ang hitabo sa may Binalew no. Kini sa pikas bungtod ni sila, pikas bungtod nga kuan nag video. Sus, Okay. wow, bungkag yun tanan, oh. Hoy! Woo! Grabe lang siya, dagang ipatayan na ba? Dagang surong siya. Mo ni mahigala ang nahitabo. Okay, sa tan-awon ang kadali sa di pa ang report ng Radyo Man Pulauro. Kasi Pulauro may dito gyud kagahapon si kasamang Jane Gallardo, si kasamang in fact si Ken ganina abot po dito. Walang yung sila. Kasamang GQ, kasamang Remark Pugoy. Dito mahigala aton sa coverage. Naglandslide ang basura mahigala sa may Binalew. Ha? Ano dong ito sino dong urot gito dong. Spato ang mga bata sa rin dito sud. Ayaw lagi magkuhan diya kay kanao, grabe. Ang uban nakaatkat ka sa tugba. Bungkag gid. Sa atong musulod. Alas 4 kagahapon ni nahitabo mga higala. Dong, grabe Ang Prime West Incorporated, buhatan sa Prime West Incorporated sa may barangay Binalew. Ang natabunan. Sa nidahili mahigala nga basura pasado alas 4 sa hapon, gahapon mga kigala Huwebes, adlawng Huwebes, Enero 8. Nining atong buwan mga kigalaan sa Enero nining tuiga na gyud no gipahibaw ni Cebu City Councilor Dave Tumulak, ang chairperson sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, nga gawas sa namatay dunay nangaugkat na nga unom 8 no sa atong latest mahigala atong kuan dugang pang report karon dunay 8 nga naugkat ang naangol mahigala og matod pa na ay tulo nga naa pa sa critical nga kondisyon og dunay pay 20 kabuok nga mga missing pa hangtod karon. Atong kuan ang pag-recap ni Radyo Man Pulauro niining mao nga insidente mo ni mga higalo pag nanay sa audio sa dong. Ug nabay audio ni dong. Kani oh. Oh, ano yung pag-rescue kagahapon?
boss. Kedua, ikatulo ni. Wala naman ikagawa sa mga way out good. Dagang kita ulit surin. Ay, lagi sigsagit itong nagtabang lagi. Mo ni hitabo kagahapon. Naglandslide ang Binaleo landfill. Nahugmakan kining building nga diha sa ubos nga bahin. Mo ni ang pag-rescue kagahapon adlaw. Hindi pa ho. Ay, go. Okay, so mo ni hitabo ang mga sugod paminaw. Maanong na diri. Kuan boss. Okay ra kanin. Ang kuyog ng mga natabunan sa ilawom day paita. Sa ano ni iwagi na ba? Diri dapit daw. Mugay to kalis. Ano eh? Sila nga tiwina ka daw? Tiwina. Dito to ubos sila opisina. Dito opisina diri. Unsa man diri ade? Maanong na diri. Kani building nga. Kato dito ubos. Oh, dito dapit mo sila tiwina. Dito. Na ay mga tao natabunan sa ilawom. Diyan na naman kuno diyan nila. Ah, si kuya to sa dito. Relax lang ba siya, boss? Sus Ginoo ko kanang tabunan ni paita day no. Hey, inalang patagkuan, boss. Cutter. Mo ni hitabo ang mahigala kagahapon. Alas 4 sa hapon Sige, sige kini. lang. Okay ra na boss. Ginawa lang yun. Ilag, kuan. Tignan na. Ang mga naugkat gidala sa Visayas Medical Hospital samtang kadtong gikatahong namatay gidala sa North General Hospital. Dami na sila kuan. Kanang Matod pa mahigala mihumok ang yuta. Gumikan sa padayon nga pag-uwan-uwan sulod sa pipila ka mga adlaw. Nakapahumok kini sa yuta sa may Binaleo landfill. Di madanag bira di aw madanag duot di ado kana ang kuano put ay puthaw na. Puthaw man na. O ni hitabo ang mga kaigalaan. Pastilan. Okay, ato ning tagad mahigala. So mo ni ang sitwasyon sa may Binaleo. Wala man unta mahigalay kuan, wala may ingon nga naiuwan kagahapon day. Pero sa milabay nga mga adlaw nga nagsige na kuan-uwan ni humok ang yuta, matud pa mahigala sa kinini ang mga officials nato sa Cebu City government nga nakasusi dito. Ibalik sa gamay tong kuan sa ka video kuno katunay gidayongan dong. Og di man to lang makuha aton tan-awon kuno balik ka kasamang names gamay lang balikan to gamay tong sa adlawan pa. Kini dunay gidayongan. Kani. Kini oh. Di man is building dito gikuha sa ilaw. Aha. May tao nakagawa. Kedua, ikatulo ni. Wala naman ikagawa sa mga way out good. Dagang kita ulit surin. Ay, lagi sigsagit itong nagtabang lagi. Kinsa mong tao na eh? Kani gidayongan sa mga rescuers. Dito to gikan sa building sa sud. Bulan siya buwan. Sus Ginoo ko. Hindi pa ho. Ay, go. Okay na yun. Mo na yung basura ka na sa babaw, no? Nalumpag siya, na landslide, direct pa sa ubos. Nga doon may building sa ubos. Mo na may galang building sa ubos ang kuan. Opisina sa Prime Waste Incorporated. Kedua, Kaniyo? ikatulo ni. Wala naman ikagawa sa mga way out good. Sige, kuha gikan dito sa may building. Ay, lagi sigsagit itong nagtabang lagi. Kinsa mong tao na eh? Layo ka sa bulan siya buwan. Mo ni ang padayon nga rescue pagkagahapon pa ni. O ito ko ang dugang updates pagkakaroon. Ay, go. Okay. Ato sa iparikap mahigalan Radyo 1 Pulauro kay dito sa area kagahapon. Og unsa magining hitabo ang mga sukid tig paminaw. Ato tagag pagtagad mga kaigalaan. Kini mo pahitabo pero human lamang pahinumdum sa kadali. Ngatong i-check si Radyo 1 Pulauro sa dugang report labot ani mga sukid tig paminaw. Standby. Atong iparikap ni Pulauro nya to si kasaman Jane Galialdo ron. Gibalikan na tong area alang sa dugang updates.
Straight to Atong balikan ng mga higala ning maong nga sitwasyon kay kini ni ang kasamtangan nga di lang sa palabayan og basura ning maong atong Binaliw landfill. Ang pangutanan dako ini ron asa man ilabay ang basura ini Cebu City day considering nga nagsingabot ka bang sinulog. Daghan na ba kay mga basura mahigala sa man ni? No? Di malalim ning kalakiha ron. O niya ato ning klarohon mga kaigalan si kasamang pulaw ro. Ato ning gikuan mao ini adto gyud sa area mga higala pag hitabuan ni mao ginakaso dito mga sukit ti paminaw. Ato nga tagay pagtagad no. Ang in fact ang hipodromo, ang barangay hipodromo kagahapon mao pa kuno paghuman laglabay dito day. Igo sa nakahumaglabay dito mao ina balita na nga uy. Naglandslide man ang kuan Binaliw landfill. Ato nga tagay pagtagad mahigala ang report uban ni Radyo Man Paul Lauro ni mga orasa. Paul, unsa man gihitabua kagahapon Paul? Dito magi ka sa area. DYHP. RMN Report. Radyo Man, Attorney Ropelo, man na nato makuha dayon ang maong report. Nagguliyang na dayon ang ato mga rescuer sa pagsangpit o pagradyo sa ilang mga neighboring mga mountain barangay na dunay mga rescue team. Ang ilang tawgan dayon agsungot sa Nuse o Bakayan o gingon man ang Pulang Bato. Radyo Man, Attorney Ropel, o niya gikuwang pamangyod Attorney Ropel motong ni full force na ang atong city government sa atong mga city disaster, no? Ang Cebu City disaster o niya Mandawi ni apil na Attorney Ropel o niya ang atong special rescue force sa BFP ni daga na dito sa area kay nanawagan naman ng management dito nga need sila og ubay-ubay nga mga rescuer kay ubay-ubay sa mga tao sa maong building ang natrap kining gitawag og prime waste solutions nga naa na diha ilang admin office, operational office nila, MRF building, ilang in-house nga clinic og kining ilang WASB nila. So mao ni ang naa diha. So man kalisod Radyo Man Paul kay alas 4 kagahapon nagsugod ning maong pagka-landslide. Unya padung sa gabi mo na kini karon ato makita sa video ang mga ambulances nato nga dito mga rescuers gabi ing dako Radyo Man Paul nga nagpadayon sa pagpahigayon og rescue dito sa area Radyo Man Paul. Mao na tinod Attorney Ropel niya kilom-kilom na gyud naabot ang ato mga responder, ato mga rescuer og kami kay bawa maka ng bantal Attorney Ropel hilabihan man naka-traffic diha. Labihan gyud. So, bagga kayo, in fact ang atong CCTO gi-advisean to giradyoan nga ipakabya na lang priority ang maungdan nga makadili maungot kayo mga sakyanan kay mga responder nagsunod-sunod pagkahapon nakasunod tag ambulance dayon so mao to nakapenetrate dito jud sa ground zero Attorney Ropel na ato nakita ang ato mga rescuer nga amping po lang ilang pagkuha sa mga tao dito sa suod unya diha dayon toy unang 7 nga nakuha buhi Attorney Ropel pero angol sila kay datugan man ni sa mga beam sa building ang ilang mga lawas og TL Attorney Ropel. So nitabuan ni Radyo Man Paul ato tagaan og kinini ang bird's eye view ang ato mga listeners. Dunay basura dito murag na bukid ning basura ngay mao man gihimo nga kining labayanan dito napita Radyo Man Paul. Anitabo pag landslide ang opisina ining Prime Solutions kining gitawag og Prime Waste Solutions ang ilang opisina kay private man nga kuan landfill ang ilang opisina mao inadatugan Radyo Man Paul. Natay video ni Attorney Ropel sa CCTV na siya ato na nang gipalimpyuhan ni Gerald og ni kuan ni Nems hinahinay biya Attorney Ropel naalay nakahangad dayon unya nakasinggit sa ilang mga kaubanan dito sa building nga panggawas mo dili gyud sila matabunan sa pagguba sa building Attorney Ropel kay hinay-hinay si Attorney Ropel dili bigla pa Asa gamay na ha atoy pakita ni CCTV mo ni CCTV nims no kani mo ni. Okay, so mo na yung mga building dito sa ubos, mo na ilang opisina sa kuan. So mo din ning kuan na be. Di ba mabadlong tas mita ni dai mo inig kuan? Sige gamay lang kay basin bag mo suko sa mita nga kuan kaayo kana na ang labihan ka nga pahitabo tanaw hinahinay ra tuod og kuan ang paglandslide mo ni ako sa CCTV. Uy, sus Ginoo ko. O tanaw mo ni mga higala ang nahitabo, no? Okay. So nahinay sa landslide yan dito tugpa ining opisina sa ubos mao din hitabo ang mga sukid paminaw. Yeah, kining
kining bukid naluyo ni siya ang mga kuan Attorney Ropil, ang mga nabuntod na nga basura. Unya hinay-hinay siya ni Daily, kana makita na to. Nya iyang giduot ang building nga ground floor type ra ni siya nga building Attorney Ropil. Pero dako-dako siya og area. Oh, makita na to sa CCTV nya napagay operational pa gani napay nag gamit sa backhoe ni Attorney Ropil. Oo. Wa sa magdahom gyud hitabo ni. Wala yun. Hinay ra gyud siya. Oo. Murag tubig lang ba hinay nga lidahili ba? Inanay ang pagdahili. So kung doon na pa'y nakalili daan o nakasinggit nga gawas ta kay na walang slide, malagmit makadagan pa to mga tao. Dagan mo, gawa mo, makadagan sila kay ground floor man ni siya nga building Attorney Ropil. So, doon na siguro yung mga lamba-lamba, maghuot pultaan. Cause at least, diri na sila dapit kay ang iyagong pagka-tumba ng building, murag giduot lang Attorney Ropil ba? Wa yun yun nga, totally nga natabunan gani sa mga basura. Anong murag giduot diri sa luyo niya, natakilid na pamukmo ang porma sa building. In fact, ang iya galing ato, Attorney Ropil, wa man hingpit mo touchdown sa yuta. Nya kagabi samtang nagsige na ang rescue operation sa mga nagsinggitay. So ang sitwasyon na dito Paul, bukid sa basura ang likod anang kanang building nga ilang opisina naan lagi butang unya ang likod ana ang bukid sa basura. Mo din hitabo Paul. Mo nay porma sa ilang building Attorney Ropil sa luyo nagtipunog na nga nabukid nga basura. Nya mao nang pagdahili murag hinay-hinay duot ang ilang building ba. Potong na kuan na bungkag jud. So mga debris, mga beam Attorney Ropil maoy sagad nga nidat-og og basura katong confirm nga usa ang patay natabunan to siya sa mga basura Attorney Ropil. Ako to gipunta na tong responder natabunan to sa basura mao tong baho kayo. Unya baho kayo mao tong na matay yun ang maong biktima wa na gyud matabang. So ang ilang tan-aw wa naman maglihok aritas mga nagtabaw og naglihok arita mao'y priority na to, mao'y priority sa ato mga rescuer Attorney Ropil niya may manon kay pag ngiob na ngitngit na nakapadana yon sila sa ilang mga lightning tower, ilang mga kusog kay nga suga mo ning wa mag-ngiob ang area ilabi na dito sa site yun sa kuhaunon ang mga tao. Yung mga pasado alas 9 niabot na yun si Mayor Archibald sa area nang nagsusi din dito unya ni anang pagresponde sa ato mga responder nakamuntar man dayon sila og command post Attorney Ropil matuldo na sila yung mga coordination sa tanan nila nga mga responder nga nag-abot-abot na nianang pagkagabi na gyud Attorney Ropil. So 24 hours. So buntagay ang pang-rescue. Oo. So 24 hours ang gibando na ni Mayor Archibald way hunong nya. Doon na 5 City Attorney Ropil ang wa pa makuha karon. Unya ongoing na ang search and rescue operation dayon unya naka-interview tag mga residente dito na Balakay town o ilang mga dagway di na to imagine ang ilang kaguol nga gibati matong ilang mama kuno na diha unya wa pa kuno makuha kay do naman to i-report nya do na sa babae nga nakalas yun no. So mao to i-confirm nga BA nga usa ang patay Attorney Ropil. So wa pa ta kay bawo karong mga orasa kay gagabi may aksyon og hunong sila kay murag nakamantay sila nga murag nay linog ba. Sila lang pag-confirm pod. So karon ang Bain City nga kauno na Attorney Ropil mao na ni ron ang sunod nga himuon sa ato mga rescue team nga naapyapon sa ground zero meaning mga oras sa duha ka bakho mao gi ali ron ining atop sa building nga dili mo tiwas og ka dak Attorney Ropil mao ni ilang gi ali para palang pugong lang ba samtang ato mga rescuer padayon diha sa ilawom kuha pa ining uban nga nagsige pagtawag og pangnawag pa og tabang Attorney Ropil. Butangan gyud og bangilan daan Paul kay simbako og magsitag pang rescue dito unya-unyag matandog na naa nya mo balik na po simbako lamang og kahugno radyo man Paul. Tinoda Attorney Ropil mo to'y gihimo sa ato mga sakop sa disaster. In fact, dito si retired General Aderson Kumar nga mao'y naghimo yun, mao'y silbing overall ground commander dito sa area. Kana makita na to sa itong video. Mao na siya ang atop. Nakapenetrate man ta dito kay nakagamit ng
hard hat unya nakagamit sa taog mga ekipo nga makapaduol ta diha sa ground zero mo lang atong video duol kayo ta sa area Attorney Rupil. So ang kabaho lang yun sa basura Attorney Rupil di mabangbang yun labi na ang lula kay sa inuson ka na mosamot dito jud no gidubli na nako akong face mask Attorney Rupil pero mo penetrate yun sa imong ilong ang kabaho kay kung ano na nabukid na gula nga basura sa imong palibot. Imagine makita nimo diha sa palibot na tipunog ug nabukid na nga basura mao nang ang kabaho dito sa lugar mao imong yung masingo. So mao ni atong pag-recap kagabi Attorney Rupil kini mga video mao ni ang mga naghuwat-huwat in town sa ilang mga kabanay nga nangindahay sila nga buhi ra gyud unta. Pahala naglaay mga angol-angol basta importante nila buhi lang mo ning nagtukaw po ning mga residente dito nag-apong sa ilang ginikanan ilang mga parente nga trabahante ining maong building na tumba o na collapse kay na dahilian ining nabukid na nga basura diha sa Binaliw 1 barangay Binaliw sa landfill. So daghan kayo ang mga daghan kayo ang mga ambulansa nga padung dito sa may Binaliw kagahapon. Nagwangwang dito dapit sa may Banilad bisa pa man sa traffic ng iriyaha pero gitagaag prioridad yun nga makasuod in taon ng mga ambulansa nga padung dito Radyo Man Paul kay grabe ang tabangunon pati naghana. Inoda Attorney Rupil kami gani bisag motor among gisakyan pugos may counterflow kay amo lang gisundan ang ambulance para mas dali ta makaabot na dito sa sud. Ang problema lang yun dito sa sud Attorney Rupil ay kuan ka lang magwawa ang atong internet connection dito di ta ka kuha kayo manang atong gihimo gabi nantod na lang ni Daiken kami lang nag-communicate si Daiken diha sila sa gawas kuan lang sin lang just mga video kay basig mukalit og kusog-kusog ang internet na send dayo nato so mao ni ato mga video ug picture kagabi sa diyang na penetrate nato ang ground zero kagabi Attorney Rupil. Pagtinuya taon sa pamilya Paul kay ang mga pamilya musinggi taon og naay ambulansya nga mogawa sa compound mangutanang naabay sakay nga biktima pamasin in taon nga nakuha ng ilang mga relatives nga naa sa sulod na Diban Paul. Pagtinuya taon sa mga parinti sa mga pamilya nga naa sa gawas. Inoda Attorney Rupil. So mga pasado alas 10 nakabantay ko nga doon ay inaabot nga puwersa sa Red Cross pero ang ilang mga Attorney Rupil mga badibag man. Uy. Mga badibag ba? Murag doon na sila gipreparahan siguro ba kay ba kaning gidugayon sa pagkuha sa tao ko Attorney Rupil no? Labi nagway hangin dito sa sud. O ay makaon. So murag ma-estimate nila ang mga oras mga kani mga oras di yun ni makuha wala na gyud taon ni sila so hinaot lang gyapon nagampo lang gyapon ta nga makasurvive sila ang resistensya ra gyud ani mga tawhana Attorney Rupil nga mo 24 hours ang ilang gininhawa ba bisan sa kalisod dito sa ilawom kay ako gipangutan ang mga responder dito sa ground zero nga ni kamang yun dito o sa may nakakuha nila sir ang mga debris yun sir mga kabilya mga semento sa building gani ang structure Attorney Rupil kining beam ug magisgot tag beam ning building ug gahian ni putawa Okay. Straight to the point. Atong tagapagtagad mga kaigalaan kaya ato makabanan karon tuaman sa Binaliw landfill atong tagapagtagad mahigala kining pagkahagsa no pagkahugno ni ining naglaundok nga basura unya didto naglandslide ni kini kong basura may galas kadaghan bungtod magunang naa nya ni landslide dito sa ubos to dito ang building ang opisina na sa Prime Waste Solutions amo ni kining private man nga kwan Prime Waste Solution unya ilang opisina na sa ubos so kini mao ang aerial shots ni ining maong naglaundok nga basura mga higala sa may kini ni ang Binaliw padung ni sa may norte nga bahin sa atong dakbayan sa Sugbo ug unya mo adto ka sa may Talamban area muliko ka kung subay ka mahigala sa Banilad muliko ka sa may gymnasium anang Talamban no familiar mo na diha padung na dito Pitos lahos na dito mga kagalaan sa unahan ngadto na padung sa kwan mo na Bukirang Bahi barangay ni so nahitabo kagahapon alas 4 sa hapon ni nahitabo mahigala nga na hagsa kini. So mo ni ang iyang so kining building sa ubos, mo ni mga higala ang opisina sa Prime Waste Solutions Incorporated. Mo na yung opisina so
pagka hagsa mga kaigalaan didto tugpa niining maong building. So atong tagag pagtagad mga sukid di paminaw atong balikan gamay katuto ang pag-rescue kasamang names katong susihon asa dapita to nakuha ang maong pag-rescue ug unya katong video ko no kani oh. Oh atong panidaan na gana. Okay. Sa ba sa concerning? Laro pa kay istorya ang bawon basura. Tanaw. Adlaw gid siya. Halos magbabag ko ba diri. Ang lagmas. So dito ni kuha sa ilam sa building. Ikatulong. Trabaho? Tagang kita ulit sulit. Lagi sigsiyagit itong nagtabang lagi. Dunay asawa kagabi nga nagpaabot sa iyang bana in town nga naa sa sulod ato paminawon to nga interview mga higala ni kasamang Ken Galinia o katong nga mga uban pa mga interviews kagabi dito sa area. Okay, mo nang hitabo Alas 4 magod sa hapon. So padung sa gabi asa man to pag-rescue sa pagkagabi na dong pagkadaghana ang mga kuan kato mga pagkagabi dong kanidong o kani mo ni ang sa pagkagabi na dito sa area mga sulitig paminaw. Search and rescue Okay, sige ka polling report. sa uban pa nga naaron niya sa ilawom sa mga building. Pila mo kuno ni kandana ma'am sa inyo na ibawan? Dung pila ni kandana dong. Pila ni kandana kini building nga? Ako kahibaw ka pero pa ko pare diri. Karon pa sa kaso diri. So doon na mo'y parinti diha ma'am no? Kinsa man inyong naa diha sa sud? Si Jima ug si Alot. Jima, Alot. So sa apelyido Jima? Kana sa tuyo. Apas. Apas, mga pila edad ani? 40 kapin man siguro na siya. Nya ang usa si Maguwang ang katong Alot may mga 50 kapin. maguwang ni sa Alot. Oh, Manghod si Jima. Kinsa pa? Napa si Kuan din na. Si Bukod si tinudan niya nga ang gaan man nagjoy. Oo. Babae ni? Oh, babae gyapon. Pila edad ani Joy? Bana-bana lang. Mga 50 kapin sa Ang ikaapat si morat na akong Tulo na. tulo na ang kuan. Tulo. Mga kuan ni sila, mga basurero. Anong Awang kana si Kuan, kana si Joy kay nana siya sa Kuan. Na siya sa opisina. so sila. So wa kagawa sila ma'am. Wala. Tapos silang sa. So napa din na sila diyan sa sud. So man, napa ko no? Nagsigit pa? Sigit pa? Na ako rin nagsagit ko di ako nga babae laki. Saan sa mga orasan na hibaw? Ani? Kuan nakaibaw mi kuan man nakaibaw kay Singko na? trabaho masabnig. 5 pasado na. Asa, taga-asa man ni sila? Panoy puy. Diri sa Binalew. Panoy puy konsolasyon. Panuloy po'y konsolasyon ni sila nagpuyo day. Naman diri ngayon no. Konsolasyon. Ang mayon sa konsolasyon may naan diri. Sa city, Cebu City, wa pa. Si Mayor Chibal, diha ang tesulti nga na ako diha. So, imo ning mga tigagaw? Dili ka nang pangan sa kong anak. Gangan. Sige, ani mo, ma'am. Evangeline Evangeline, Romanto. Kumampaw. So, ongoing pa mga kasama. Mo ni ang kagabi hitabo no. Rescue operation sa upan kaya pa man nagsigit niya upan kuno nakatingog doon na ipapay. Pero i-confirm sa niya doon na sa ipapay. Natapunan sa basura, no? Ilang giukay kaganawa na yung panglihok. So, giawahin na lang to. Giunam ni nila rescue ron mga kasama ang buhi pa. Kanang mga piit pa. Doon ay mga nangapiit. So, standby mo sa dugang update lang, Ali. Okay, so mo ni mga kailan ato makita mo ni ang pagpadayon pagpang-rescue. Dunay usa ka interview nga ni Inday Ken Galinia, usa ka lalaki nga na-rescue nga nakaingon gyud sa ikaduhang kinabuhi na niya day. Ato paminawon samtang ato i-check kasama Jen Gallardo ron sa dugang report sa area mga higala karong atong taod. Standby lang una ato sang i-check ang atong signal. Pero tong paminawon kining maong lalaki kuno dong names be katuto ang nakaingon gyud sa mahigala kwan para makasaysay sa hitabo kani. Be. Ang audio ko no. Sige, audio. Okay, gamay lang kay mahigala ha. Okay, atong gi-adjust karon ang signal usab ni kasama Jane Gallardo nga mohatag na to og update to as area ron live mga sukid tig paminaw. Okay, so mo ning hitabo walay audio dong. Ikuan ko no. Walay usa ko no gamay. Kay mo ni ang interview na kasama Ken Galinia kagabi. Sir? Okay ni.
nga pasilidad diri sa Barangay Binalio kay usa din siya sa nakagawa sa building no naka-survive sa pagkahitabo kaganina ato ning hinabion. Maayong gabi ni mo sir og salamat taon kaayo no nga naka-survive ka pero unsa gali nga nato sir? Demetrio Tubod. So katong pagkahitabo kaganina sir nga pagkahugno sa nagbukid nga basura naa ka dito sa ilawom sa building? Kuan, alas 4:22 na naog ko kanya ito kantin. Palit ko parasnak. Balik na ko muna tayo na sa katang nga nagahonlat na ang mga puthaw. Tapos dagan kayo sa taon na mapabalikon ko kay naka-paspas kong nidagan kay ang basura ni kuan naman. Ang gilayon sa kantin ninyo nga nag-snacks ka, layo ra atong building nga naigo gyud sa bukid, distansya. So ingon na to nga nalikay day ka sa ano kapiligro unta kaganina pero nakita nimo sir nga ang pagdahili sa bukid nga kaan mga basura unsa din siya kataas sir Taas na ang basura. Pilay gilayon sa basura nga naglaundok or nagbukid dikan sa inyong building nga kanang asa mo magtrabaho Gikan sa building na mo sa MRS mga mapila ka lakang kaha so lang kaya ang sa kuan lang naman mga 30 feet lang naman na ang 30 feet mga kuan lang naman na ang kanang kuan basura naman ang pangpang sa babaw. O sige tuwaan mo sir nganong ni collapse na ni cave in ni crack ang gabukid nga basura wala mo na matikdan ani sa nangagi nga mga adlaw nga medyo nauyo ba? Niagi mang linog, niagi ang bagyo, pero wala man na sa mga kato lang din ganina na dahili ang basura. Ni dahili, So pag igo ra jud kang nakalakaw sa building nga naigo sa basura, nahitabo na dayon. Pila mo kabuok, sir, nga naa sa ilawom sa building ato nga pagkahitabo? Ang sa second floor ka na, kuan na ni, 8. Pero pila mo kabok trabahante ana nga area sir? Iya sa MRF daghan ni kinahanglan ni mga MRF kanang gitawag na mo mga teacher. Kanang MRF mao na siya mao to ang building nga naigo gyud sa mga basura. So mao gyud to ang natabungan katong naay murag atop nga naguba. So naa dito tong ubay-ubay nga mga Dito ang mga trabahante katong mga operation man ni sa kandiyo. Dito ang katong mga MRF na So nakita nimo imong mga kauban nga na-trap sila dito sa building? Kadto pagay ko ngayo habang nasa ilawom sa Pastilan. So katong pagkakita nimo nga ni dahili na ang yuta, diin man kapaingon. dito na ko nakadagan naman ko sa kuan dito sa ubang sa kantin sa may wasti area namo. Kita kay nako ang basura nga paspas kasi Mga unsa tong orasa sir? alas 4:30. Alas 4, so hapit na unta gyud ay mo mag-off no. Inig alas 5 manghawa na gyud unta mo tanan. Wa kay nabati sir nga mura og ni dahunog before to ni dahili. Basta kay ni dahili na lang gyud or ni landslide na lang gyud. Ako na padung ko balik sa opisina mo na sa akong kuanan nga dako kay puthaw nga nagpagsak sa kwarto bang talikod ko paglimi na ako dagan kay nagsakit na pabalikod ko. Dagan ko kay ang building na ko naman. Lukot naman. Nalukot na. May gani kay wa po. Ko nakaiwas, nakatabo ko dito sa may wasti area. So wa bisag debris wa ka maigo. Wala. Pila na gani ka katuig nagtrabaho diri sir? 7 years. 7 years. Taga Barangay Binalio ka or sa Konsolasyon? Oh, kay kini day siya nga landfill, naay mga trabahante nga taga Binalio naapod sa Konsolasyon. Ang kadaghanan nga trabahante diri sa Konsolasyon gyud. Oh, di ay. Usay pang hinaot na to sir sa ongoing pa karon nga rescue operation para sa imong mga katrabaho, kauban. Maluwas ang akong mga kauban trabaho. Salamat kay sir ha sa paghatag og higayon sa DYHP. Okay, so mo na yung mga higala ang interview ni kasamang Ken Galania kaganina dito kagabi no dito mga higala sa area gyud no. So pag collapse ini maong nagbukid mahigala nga basura dito tugpa ining ilang opisina nga naas ubos kining Prime Waste Solution sa building na ilang opisina diha. So ni mga orasa padayon ang search and rescue operation atong balikan may galas kasamang Jane Gallardo live karon to sa area mga sukit tigpaminaw.
aron to susayhon kumusta ang padayon ron nga pagkumbati sa itong mga rescuers dito mahigala sa Barangay Binalew atong tawagag balik mga sugid tigpaminaw gamay lang kay ha. Straight to the point. Yan ay mga nagpaabot dito mahigala mga asawa, mga kaparintihan kasabot sa ilang sitwasyon no nga nangasuko tong uban mga higala kay nganong di man mosulti og kisingan kuno atong tuwa dito ha. Pero mo lagi na ang mga rescuers pod rescue na dito dai. Maningkamot sa rescue ug naay makuha dadon sa ospital mas hindi na pod katingog ba og kisamay ngani mo. Mao sad na ang mga tos gawas pod mo gawas ang ambulansya mo tana sa kinsa man na. Nangasuko tong uban kasabot sa ta sa mga tagtungod. Kay kung panalitan imo tong mahal sa kinabuhi nga gida sa ospital ganahan mo sa kang musunod ka dito ha. Imong sundon dito mga sukit tigpaminaw kay aron magkatanod ka dito sa hospital. Unya mo lagi na atong balansihon kasabuta sa mga parente niya mga parente ay atong kanon ha. Asa man to dong kani atong video dong. Kani. Sige kono asa man ang audio ni kani. Audio. Sir, advice lang sir kung sino nakalabas para ang family dito waiting. Alam nila ha. Rescue po yun, ma'am. From the site area, going to emergency. Hindi namin alam kung sino yun. May nagmamonitor po dyan more on crowd control. Wala kayong list? Meron po. Sana may list kayo para check kayo. May list kami pero wala pong sinabi. Nakalalis na sa gawas nga bahin. Naiwan, nakatitig lang yung katambay lang dito. Habang nandun na pala sa hospital yung pamilya, kami dili lang sa ba. So stricto sa kaisla mga higala dito no. Tungod pod mga higala di pasudlan, pero kini mga pamilya sad makasabot sa tabang ratol sa dekin taon no. Gusto sa mahibaw nga kuan. Unsa na nahitabo dito taga-imig update na kinsa man tong gida sa ambulansya, taga-imig lista ana ba. No, anya kini po mga rescuers pod. Inigtan-aw dito nga dunay mga tabangonon, tabang na po nagtabang. Wala ang problema na day gawas kumangutan nag isay ngalan nimo magkatugan paspangan. Kada kanang uban mo kuyapan labi pag ibutan tag na igo ka sa beam, unya mo kuyapan ka wa na. Ha? So sinabtanay na lang gyud. Ato nga balikan mahigala karon mga orasa si kasama nga Jane Gallardo. Kay tuas sa area mga kaigalaan atong hatagag pagtagad kumusta unsay latest diha karon sa may Binalew mga sugid di paminaw particularly ang Prime West Solution nga area di naa diha mahigala ang padayon nga search and rescue operation kay may gimando ni Mayor Nestor Archibal nga 24 hours gyud ang pagpahigayon mahigala og search and rescue operation. So kini ang kagabi ini nga nahitabo ato mga reporters dito mga kaigalaan nga niabot og mga alas 11 sa gabi na. Ngani sila mga higala nga nakabalik mga sugid di paminaw. Atong i-check live and direct mga higala gikan sa Barangay Binalew si kasamang Jane Gallardo. Yes, Jane? DYHP. RMN Report. Yes, Radyoman, Attorney Rufil, maklaro ra ba ato ang audio, Attorney Rufil? Yes, okay, klaro-klaro ra. Ang ato lang video murag kuan kayo. Dili kayo. Sige kana. Yes, Attorney Rufil, nakasud kita mismo dinhi sa area no kaya niyangita ako tagpaagi Attorney Rufil aron pod masusi nato or makita gid nato ang kinatibuk ang sitwasyon dinhi sa maong area. So naagi ta mismo at bang ani nga diin nahulpa ang katong mga nagtipon og nga basura paingon dinhi sa ilahang opisina pod Attorney Rufil. Sa atong makita dinhi sa ato ang video nagpadayon gihapon ang search, rescue, and retrieval operations na ang ilahang gibuhat karong mga higayon na Attorney Rufil. Daghan natag mga nakita dinhi nga ato ang mga rescuers nga nasa area nga naginay-hinay na pod og pangkuha sa kaning mga scene nga anaa sa ibabaw Attorney Rufil kay maglisod pagid sila tungod sa kadaghan sa basura nga ni dahili nitabon man gid ni sa kaning opisina nila Attorney Rufil. So maglisod sila og kuha niini mga puthaw, mga scene nga natumpag gyud nga wa na gyud nagkadimao or wala na gyud nahitsura Attorney Rufil. Gani dili ta makaduol gyud mismo dito kay padayon man ang ilahang operations nya gi-cordon pod nila Attorney Rufil. So wala tay
pagtugot pod nga makasugid mismo sa duol nga bahin, but makita ra gid nato Okay lang, ang For safety na kinatibukan. lang po na kasamaan Jane, no? At least, ay lang kayo palabig padool sa dito. Kay sibako lamang. No, in fact, kagabi 24 hours ang mando ni Mayor Archibald nga mapahigayon sa search and rescue operation. But matod pa murag nahunong kadali ang ilang pahigayon sa rescue kay murag milihok kuno ang nyuta kasamaan Jane. Yes, tinuod na Attorney Rofil no kay gani kung makita lang gani nato dinhi Attorney Rofil hinungdan pod nga mong higpit gid kaayo no ang ato ang mga otoridad nga magpasod sila dinhi sa area tungod kay medyo delikado kaayo patan-aw nya mao na ang ato ang nasayran di ay nga medyo naglihok pa di ay ni ang kaning nagtipon og nga mga basura Attorney Rofil kay medyo naambasa man gud siya na ay portion nga basa gyud niya taas na gid kaayo ang kaning nagtipon og Attorney Rofil mo hapit na siya mo tupong sa mga bukid dinhi sa area inana na gyud kataas ang kuan tapok sa ilahang basura dinhi. So sa pagkakaron kaya ang update gyud nga atong nakuha gikan po dinhi sa sakop sa DSWD Attorney Rofil nga 12 na kabuok ang ilahang nakuha, kumpirmado usa ang patay. Ang katong usa ka babae Attorney Rofil nga 22 anyos, ang 11 kay napa sa tambalanan karon dili pa sila makahatag gid og exact nga numbers kung pila ang critical or katong minor lang injuries nga naangkon. Nya natay nahibaw-an diri Attorney Rofil nga 38 pa di ay ang missing tungod kay 110 ka mga empleyado ang nalista nila dinhi nga nagtrabaho ato higayuna dayon 38 ang missing nga ilahang nalista apan i-verify pa na nila Attorney Rofil kaya naiuban nga on leave pa. So ilaha pa na So pero og atong i-account ang ilang empleyado 108 ka mga empleyado tanan kanang solid waste prime waste solution. 110 Attorney Rofil. 110. Yes, 110 ang ilahang mga nalista nga mga empleyado dinhi. So dunay mga luwas nga nakagawas. Donya mo to ang 38 nga padayon gihapon nila nga gipangita hantod sa pagkakaron atong So accounted for ning uban nga mga empleyado nga luwas apan kining 38 mao ni missing dunay 12 nga na injured usa ang patay kining namatay kasaman din unsa mo kuno trabaho ani 22-year-old nga babae. Matud pa sa ato ang nahibaw-an Attorney Rofil, supervisor siya sa dinhi sa maong kumpanya. So naapotay nakuan nga ang assistant pod sa HR na appeal pod Attorney Rofil nya ang atong nahibaw-an diri naabtan pod nato sa lugar kay pataas man gud ni ang ilahang building Attorney Rofil. So sa tumoy nga bahin didto gid ang ilahang katong MRF nila Attorney Rofil diin galingon ang katong mga basura. So atong nahibaw-an atong naabtan gid mismo nakita lang pod sa ato ang video naa didto kasagaran ang ato ang mga rescuers sa pagkakaron tungod kay nakakuha sila og taho nga mas daghan ang tawo nga natrap didto dapita. Naa didto So pila sa man may ni ka tumoy building? gid at- Pila man ni ka building ni tanan na kasaman Jane kuno? Usara ni ka building sir. Usara ni siya ka building. Usara ni siya ka building Attorney Rofil apan sa atong nasayran tulo ni ka andana. Tulo ka andana Attorney Rofil pero usara ni siya pataas lang gyud niya by department lang gid ni siya Attorney Rofil. So ang nalas nila kay kato nang galinganan na gyud sa ilahang mga basura Okay, diin mas daghan dito. kanang galinganan asa man na sa first floor, second floor o sa third floor? Mao pa na gyud ang ato ang susihon Attorney Rofil kay ni suway gyud sad tano og kuha sa habig po dinhi sa management apan stricto kay sila Attorney Rofil nagdumili pagid sila mohatag pod og statement sa atoa kay nagpaabot pagid pod sila kung unsa poy mando sa ilahang taas Attorney Rofil kay napadayon pa man gyud ang pagsusi maski ang ato ang mga trabahante dinhi gibawalan gyud sila Attorney Rofil sa pag-istorya dili lang sa paistoryahon so ni respeto lang pud ta maski ang ato ang mga otoridad ang ilaha lang gyud nahatag nga padayon gihapon ang ilahang pagpangita sa mga possible pa nga na-trap nga mga trabahante Okay, Jane, Attorney Rofil. diha man gyud ka kagabi. Diha man gyud ka kagabi. Kining namatay o kining mga 12 kabuok nga nakuha, mga unsang ulasan ni nga pinaspasay ang pagrescue nga nakakuha sila aning mga 12 o katong namatay. Mga unsang orasa ka to, bana lang nimo. Kay kamo may diha gyud kagabi. Sa amo ang pagbiya Attorney Rofil last nila nga nakuha katong naangol lang katong si Ma'am Suzette naa na sa to sa mga 10
mga 10 na to siya last nga nakuha siya ang last nakuha Attorney Phil ika-12. So katong namatay possible na diri sa mga 8, 7 baka ha Attorney Phil nga na-confirmar na gid nila nga naa gyud ay nakalas usa. Kaya gikan pud sa katong mga otoridad nato ilamang gi-verify na dira po ta sa ilahang dapit pag ingon nila nga possible na ay namatay so naa sa mga 7 or 8 na to nga mga oras Attorney Phil pero ato pa sa nang i-verify para po mahatag gid nato ang eksakto gid nga oras Oo. kung unsa But, po na sa inyong paglakaw na, pag pull out ninyo kagabi, mga alas 10, alas 11 na nga mibiya ta, ang latest ato, di ba, mga 8 pa man to nakita nga injured ay? Oh, yes, nya, Attorney karon- Phil. Oo. Ang latest gid nato pag biya nato ka gabi kay naato sa 9. Nga na-confirm nato nga usa ang nakalas. Pero mao na ang karon nga gi-update nato karon din 12 na di ay pod ang ilahang nakuha. 12 na. Okay. So far, Sa karon pag-abot nimo karon, gikan sa pag-abot din ha. Og hantod ng mga orasa do na pa bay laing nakuha nga mga injured o gidala sa ambulansya sa pagkakaron kasama Jane or so far wala pa. Ang kuan gid ang struggle gid kaayo karon diri Attorney Phil no kay sukad sa pag-abot nato dinhi kaganiha nga sayo pa gid ta. So far wala pa gid sila nakuha lain Oo. nga mga trabahante Ato mong gitanaw ba? Ang posibilidad ba kay 24 hours ba no ang ilang pagpahigayon og rescue until now ongoing ang rescue operation niya kasama nga Jane. Yes, ongoing Attorney Phil ang ilahang operations but wala pa sila nakuha gyud nga lain pa gani dunay mga residente gahapon ra sila last Attorney Phil nga dunay nadunggan nga napay manuktok napay nangayo og tabang pero karon na nga kanang nihayag-hayag na pod kay maski ang mga residente diri Attorney Phil kaya wala pod katuga tungod pod sa mga panghitabo. So wala na sila nadunggan nga tingog sa mga possible nga trabahante nga anaa sa sud. Kay mo na akong gitanaw no nga pagbiya ninyo kagabi naay siyam kabuok nga nakuha na og kaloy sa Dios buhi ang katutuang maong mga nakuha usa ang patay. So mo na nga karon pag-abot nimo din ha akong ibana-bana landaan unsang orasa ka niabot diya sa area og hantod karon wa pay nakuha nga lain ang atong mga rescuers. Wala pa gid Attorney Phil kay naglisod pa man gid sila tungod pod sa kadagko gyud pero do natin nadunggan diri nga naay naghilak pero dili lang gid ta kaduol Attorney Phil naa dito dapit sa galinganan naay nagsyagit nga tagtungod kaso di lang gid ta kaduol but murag naay nakita pod Attorney Phil lain so mo ni kay nagdangoy-ngoy man gud Attorney Phil so nagpababaw lang ta tungod pod sa ang signal pod nga naning kamot nga makakuha po tag signal pero natay nadunggan lang bag-o lang gid karon Attorney Phil nga tagtungod nga nanglakaw po ang ato ang mga rescuer paingon dito sa maong dapit sa Tumoy kaya dunay nagsyagit nga tagtungod Attorney Phil so possible nga dunay nakit-an pod lain. Unsa kadaghan ato mga rescuers daron? Naa diha ang Cebu City, naa ang Mandawi, naa ang uban nga mga lugar, naa diha karon ang uban pa nga mga rescuers kay mas mayon tabangan kay pinaspasay ni kasaman din at least kuno na pay ma-save mas mayo unta. Straight to the point. So karon mga kagalaan mga 16 hours na. Gikan sa pagahugno, no? O atong tan-awon mga kagalaan. Almost no kay 9 o'clock karon. Purbida. Unya atong balikan mahigala kasamang Jane Gallardo ron taod mahigala mao ni ani tabo kagabi nga pag pang-rescue mga sukit ti paminaw. So kagabi pinaspasay nga pag rescue naa ni nakuha nga patay usa og dunay nakuha mahigala nga 12 kabuok nga mga injured na karon sa mga tambalanan gidala mga sukit ti paminaw. No mo ni ang nahitabo pero do na pay missing 38 dining missing. Sus Ginoo ko kadaghan-daghan pa ba di aning mga missing no? Mo ni ang sitwasyon la dito o niya tan-aw na to dong katong gipakita nimo gani nga video dong katutuang ang naglaundok nga basura ba para sa kuan lang bitaw hatag na to bird's eye views to mga kana dong sakto to dong kana kana dong sige kana names kini freeze ko no freeze okay kuan lang kana makita ang bungtod kana okay freeze isa ha gamay lang okay balik gamay sige kato i-freeze dito kana freeze ko no dong kana ha tanawa mo ni bukid so kining mga basura mahigala na daw ni tupong na sa kinini ang kuan daw ni tupong na mga higala sa ubang mga bukid nga naa diha ug unya mao ni ang nahugno
ang ubos ana nara po diha mga higala ang opisina ining maong Prime Waste Solutions Incorporated. Nara diha ilang opisina. So ilang mga trabahante, ang ilang admin office, ang ilang HR, ang ilang mga higalang unya nara po diha mga kahigalaan kanang MRF nga anha mahigala galingon kanang maong mga basura. So mo ning nahitabo. Sila mismo mga trabahante dito dahil labi na private nga company ni. Kabantay nga murag naliki na ning kuana diha o delikado ni nga mag-landslide. Sus Ginoo ko. Kay katong usa nga trabahante nga gi-interview ni Inday Ken Galinia mga 7 years sa mga siya trabaho diha. Taod-taod naman, kumpiyansa kay ito sila. Taas na gud kayong bukid. Kana bitaw bitaw ka kanang balay nga naa sa ubos na bukid sa taas. Tanaw nimo kang nyuta. Dili ba ka na delikado sa landslide? So kini manggod tingali na kumpiyansa sila kay naagian na mahigalag linog. Okay naman sila. Naagiag bagyo, okay naman. Kini karon kagahapon init man ganito kayo kagahapon mga sugid ting paminaw ngano nakalit man lani og ka lumpag ning maong kwan. Di ba kapod mga kagalaan hinuon nga kini ni ang naguna na to o natandog-tandog na paglinog, natandog pagtino. Delikado kayo mga higala ang sitwasyon. Ato tagay pagtagad katong hinabion karon mahigala si Cebu City Mayor Nestor Archibal. Labot ining maong kwan kabasig doon na po sa mga dugang announcements nining mga orasa mga sukin ting paminaw. So atong tagay pagtagad di sa atong linya karon mga kahigalaan. Lahat ng tanong, straight to the point. Mayor Nestor Archibal, good morning. Live taron sa DYHP, RMN Cebu o sa IFM. Mayong buntag ato ni Rufil, DYHP o sanang IFM. Oo. Kining Mayor, kumusta unsay latest nato karon sa atong pagpahigayon kay mimando man kag 24 hours nga search and rescue operation? Okay, mo ni nahitabo ang kahapon at sa gabi pag gawas na ko mga 12:30 naatay na-retrieve nga 7 ka buok. Ang karon ang na-retrieve at sa 7:30 na kay na-retrieve nga 12 ka buok. So 12 ang nasa hospital, usa ang na casualty. Unya naay nisaka pagbiya na ko gahapon pag-quantify na to 27 ra ang na-trap sa sulod. Pero nisaka karon to 38 out of the 109 nga mga empleyado. Okay. So karon kasamtangan nga gipasira una wa lang say mulabay didto sa basura nato sa may Binale nga area. Unsaon ta man ipadung lubag sinulog daghang gyud mga basura asa man nato ilabay Mayor Archibal? Sa pagkakaroon na amon tay mga extra trucks, ipa-collect nato ang garbage gabi o niya gi-standby lang sa pagkakaroon kay ang atong gitan-aw duha ni ka option. The first option is mag-meeting man mi karon no, supposed to be na nako didto pero na late lang ko pero kung tagkan manggugayong giatiman pa. Padung ko didto mag-meeting mi ang DNR, Senro, ang mga rescue team o ang management sa Prime Waste aron maka draw out me og plans. First, ang primero gyud natong topic which is retrieval, no? Continue. Pero ang second natong topic i-discuss is moving forward. Asa nato ibutang ang mga waste nga napundo karon considering na sinulog ra ba? Unya duha. One is possibility of bringing the waste the same sa sud sa landfill pero dili dito sa area nga naay mag-landslide. The second one is atong ida sa uban nga mga areas nga asa ang accredited nga landfill. So mao nay duha ka option. Okay, so sa pagkakaroon ang ato ron giuna gyud kining search and rescue operation unsa man ni patighog na ta sa retrieval level? Naagyapon ta search and rescue kay makabantay man ta na may kinabuhi, na may motingog. Unya paggawas gani nako gahapon ay tulo ka buok among nakit-an nga nakita gid namo unya di lang sila di na mo sila gipasulti pero kuan siya kanang mura og kanang active kayo nga in fact amo lang gitagaan og kanang oxygen. Okay. Napiit pa dito pag tagaag oxygen. Hopefully maluwas to. Yes. That's correct. Yes. Oo. Kining hitabo ba Mayor? Wa ka bantay unsa man gyud kuno hitabo naliki ang basura ni kalit nagkalansay kay wa man mahitabo paglinog sa
sa paglinog sa Northern Cebu o ang pagtino, okay naman sila. Gabi ay gahapon wa may uwan unta. Wala. That's why amo pag-meeting na mo gahapon sa Tag-iya o sa mga tao nga naagid during pagka-itabo, ilan ning inspection right after sa bagyo, right after sa earthquake, wala gid say movement. So ang gitan-aw gyud namo sa among pag-istorya, tungod lagi sa earthquake nag-move ang iyang foundation sa ilalom. Unya ikaduha tungod sa bagyo mo itong dako kayong volume sa tubig nga nanaog, unya kanimanggong landfill mura man ni siya kanang sponge, nagspungha ba. So niya ang tubig ni padulong sa ilalom, niya ni humok ang foundation. Mao nay abisan ganig way uwan gahapon mo itong nahitabo ang landslide. Unya duol ra man ning opisina gikan sa katong pundok. Mo to naigo gyud ang kilid pero nadaan na lang ang uban. Pero o makita na to, Mayor, o inguman sila mismo dito, taas na ang stocking sa ilang basura. Normal na ba na yung ana? Kay na, mura na, taas din na siya, inana din na, mura na siya bukid yun. Kay ang paghug manggod, lao man na sa una, no? Create siya at certain point, yan, i-fill up para makasaka ang truck, para sa yun niya paghuwad dito sa ibabaw. Oo. Sus. Okay, so muna, murag tanaw ni mo, murag bukid siya sa gardens. unsa nakita nimo ka nga posible nga lapses ani or kakulian nga nung naglandslide man to? Dili ko ka-determine anak sa pagkakaroon. Pero so far, every now and then, bisitaon man na sa DNR, wala man sila nakita gyud nga problema nga naay movement. Oo. In fact, again, right after sa kanang earthquake o sa bagyo, ilang man gihapon gi-check up, pero wala siya movement. Wala makita, kituwa mo gud sa ilalom. Unsa may pasalig sa prime waste management sa ilang mga sa Tag-iya ngadto sa ilang mga empleyado in town nga naapektahan? Nag-istorya mi gahapon, ingon sila ang tanan ng mga kinahanglanon sa ilang mga empleyado ilagi nang i-supply. Pero in fact, ang nagatiman anak karon ang city government. But nai-assurance sila no na ilan nang timanon ang tanan nilang mga tao nga na problema. Oo, at least ang city government ron ni hatag og tabang pod ining nasa mga hospitals. Yes. Anyway, wa pa man kayo itabang. Ato lang gitan-aw nga maatiman sila. Kini bang maong prime waste solutions kay private company man ni Mayor no, so natay kontrata ang Cebu City ani nga ngana ta molabay og basura, natay kontrata ini maong private company. That's correct. Natay kontrata nga labay na to nila, mobayad ta nila per ton. Unsa pa man nga mga LGUs? I think no, uban nga mga LGUs like Mandawi, Lapu-Lapu, dili lang nako gyud ma-sure, but ang uban nga sigurado ko nga naay mga ubang LGU nga moagi or modam dito. Kay og mo ni private company sila ang ato taga Cebu City molabay ta dito, most likely maproblema sad ang Mandawi, Konsolasyon ug uban pa nga mga lugar nga adto pun molabay basura. Yes, sakto gid ka, mao gyud na. Oo, kay mo ni so sabutan ni with mag-meeting mo karon with the DNR o guman pa para mahibaw ano to kung asa atong option ani kay tigsinulog la ba Mayor da o saon naman naka atong mga basura ning kalakiha. Mao gyud na Attorney Rafael. Ona, so pahuman ani itong pag-istorya mo wa padong na ko dito. Nagpaabot na sila kay 9 man ta akong gi-call nga meeting pero naalay ko yung mga istorya ming Secretary Dison. Nag-istorya mi sa mga heads na to kay magpada ako gitagag instructions nga magpada og tent dito kay ang mga relatives nga nag-atang kung simbakog mag-uwan di ba mag-init dili uncomfortable kayo kay di man sila mahawa dito sa area. Si Secretary Remulla mo anak kuno karon tinuod ni Mayor 10 to 11 ang schedule niya. Laki po si Secretary Dison mo anhasad. No, Secretary Dison, nag-istorya mi, nagpadana siya mga equipment o mga manpower, no? Gikan sa DPWS, yan ingon siya nga whatever you need, suti lang ang director para matagaan. In fact, nagpadana sila ng equipment. Karon mabati man ta sa atong tibok Cebu City, Mayor. Unsay tambag nimo sa atong mga barangays karon sa Cebu City nga affected ang ilang koleksyon sa basura gumikan ining maong incident? Okay.
nagsugod naman ta og campaign nga atong i-segregate ato og gining sugdan na karon, no. Kay aron man minus gyud ang atong mga garbage nga mapadulong sa landfill. Kanang mga plastics lainon gyud na nato para dili na lang gyud na mo moadto sa landfill niya. Gahapon nag-meeting ni ang kapitan nga ni-request ko nila nga ang katong mga dito sa mountain barangay, sa mga 40 ka barangay, dili na gyud nila dadon ang waste nga gikan sa bukid, katong waste nga malata, magbutang gyud sila compost pit, no. In-encourage gyud kung pwede mandate gyud ang mga household na mag-composting, magbutang og compost pit para ang katong malata dili na gyud dadon diri sa syudad para magamit pa din na as fertilizer. So dinhi sa atong syudad, ako gyapon silang giawhag nga ang mga plastic ilain gid na para dili na nato madaasa. In fact, sa pagkakaroon nga dili pa dako or nadako ang composting area nato, daghan gid ang mga lata mo adto. Pero mao lagi na ang kung di gid ta maanad ana, di gid ni manaog ang landfill nato nga waste mo padulong. Oo. Mayor, kay bawo ko sa imong kay bawo ko sa imong kabisi karon, unsa imong mensahe na lang sa pamilya in town nga tuwa nang hinaot, tuwa nang gihilak in town dos sa area, o unsa imong mensahe para nila o unsa imong mensahe sad sa katawhang subuanon ning panahon na ron? Sa mga pamilya sa biktima, among gi-assure nila ang city government amo silang tabangan in the sense nga ang ilang medical for now, no, ang ilang medical needs sa ilang mga ang ilang tungdan nga kaliwat anto nang shoulder, but rest assured nga ang kanisang ang kompanya ang Prime Waste nisulti sa ang ilang presidente nga mo shoulder sila ni ana. Ang ako lang karon nga di lang maayo pagkabalaka because ato yung gihimo together with the Department of DILG, DPWH, ang mga local government nga mga barangay sa Prime Waste ug sa mga operation sa rescue ato yung paninguha na makuha to ang rescue nato ang ilang kaliwat nga naa didto sa area where sa ang landslide. So, ang katawhan sa siyudad sa Subo, akong sure nga ato kaning atong mga waste nga nagpundo karon nga naa pa sa mga truck, pangitanin natong lugar asa nato mabutang para dili gyud masamok. In fact, for the last 1 month nagka-problema ang garbage tungod kay hinay ang pagdara dito sa landfill tungod sa naguba or na magdefekto ang Bakayan Bridge muna nga instead makaduha sila mo kaadto katulo kausa na lang. So naay certain medyo kakulian sa garbage, but the city government is trying to do na ma-minimize in fact ma-eliminate ng problema sa garbage. Ako lang tabangi ang city government in the next few months until ma-successful gyud ta aning segregation para kaning waste problem nato ato gining ma-minimize ug di man gani mawa. Mayor, Mayor, salamat kayo sa paghatag og panahon sa DYHP ug IFM karong buntaga. Straight to the point. Nimo sa tumalikan may kasama Jane Gallardo sa dugang report. Yes, Jane? DYHP. RMN Report. Okay, Jane? Okay, gamay lang kayo mahigala ha, kaya ang signal sa dito mga kailan itong itan-awsan. Yes, go ahead. Orasa, aniya gihapon ta karon dinhi sa diri sa Binyan building sa pagkakaroon nato ni Rufil kay ang atoang mga baku or kani. Okay. Sige. Medyo problema ta sa atong signal mga higala ha. Gamay lang kay bukid baguning area ha. Unya kuan. Okay. Sige, go ahead. Okay, go ahead. Go ahead, Jane. Kini mahigalang kuan naman diha ang kananaang Golden Haven nga cemetery dayo usahay. Wa gani mga signal na napita. Ha? So muna nga medyo lisod-lisod mga higala. Challenge kayo ang signal mo na atong balikan gamay. Si kasamang Jane Gallardo sa dugang report. Unya mapangitaan ni pamaagi sa city government. Unsaon pamaagi ani karon kay ngalang man nga padong sinulog daghan na bang basura. Unya kung dili lang Cebu City may mulabay dito, apil pud mahigalang Mandawi City. Apil ang Konsolasyon. So kini ni ang tan-aw nun gyud og unsay
pamaagi asa dapit ang atong alternative ani kay di man palabayag basulan sa pagkakaroon kay delikado man ang area, ha? Unsa man kadako ng area nga doon na pay kalabayan dito dai nga panalitan kon adto na sa ibutang. Ngunit tan-ang unon kay ikaw dito magkagabi no? Kung nahugmak man so gipahunong una ang pag labay basura. I-close una ang landfill. So unsa man ni ron? Asa man ni labay ang mga basulang uban, no? Ngunit tagantag pagtagad mga sukid di paminaw. Nini mo ulasa atong balikan sa kasama nga Jane Gallardo. Ato sa pakita kadali ang atong aerial views kuno kasama nga names. Kini mo ni sa ang nakuha nato nga aerial view kaga BE. Kuan man ni. Nabaka tay kuan video ani sa wala pa ni mahitabo names or kada bang kuan ba? Ato na siguro pangita pamagi kung naa galing. Pero kung wala da sige na lang. Kana bang adlaw bitang adlawan pa ba? No? Nga to makuha panalitan aron maklaro na to. Unya dayon kuan mo ni to nakuha mahigala nga kuan gabi ini. Okay, so atong balikan kadali mga sukid tig paminaw. Unya katong building nga kuan atong balikan tong building nga nalusno kuno names. Kini ni ang kuan. Nahitabo kagahapon sa mga 4 o'clock pa. O kini mo ni so mao ni siya mga higala. Unya katong building nga names katong ganina magipakita kana sige balik lang kuno gamay. Kana freeze kuno freeze. So mao ning kuan na mga higala. Mo ni ilang opisina. Unya mao na mga kagalaan ang kuan sa likod ang mga basura nga ni kuan mo na ni bigay ni mga higala ang maong building gumikan sa nagtapon nga basura nga puti bugata sana nga ni ari sa ubos nga bahin. Mo ning sitwasyon na mga sukid tig paminaw. Okay, so mo ni naay mga crane naa diha mga ambulansya mo ni nagtabang kagabi mga kagalaan. So atong balikan rong taon-taon, okay na ba ang signal ni kasama Jane? Okay na, di atong linya mga kagalaan. Yes, kasama ang Jane. DYHP. RMN Report. Yes, Attorney Phil. Yes, go ahead. Balik ta karon di sa sa sulod din sa maong karon ako makita na to sa ato ang live video Attorney Phil ang mga bako karon na ginahinay na gyud og panguha sa kaning Attorney Phil kay kaayo kay mga basura ba Okay. O makaplastar ka din ha og area nga di na lang ka mag-move na lang. Sige na lang stay din lang sa usa ka area tungod sa kuan. Kini ni ang atong signal challenge kayo atong signal kasama Jane. So kanang area nga naa ka diha nga mauki na ang signal stay put lang sa diha kasama Jane. Yes, Attorney Phil. Okay, go ahead. Kana sa kuan area kamurag mo okay lang ang signal. Ay na lang og lakaw-lakaw lang sa gumikan sa atong signal challenge kayo. Nga na maong lugar. Yes, Attorney Phil. Sa karon ang ato rescuers po kay nagpadayon kuha na po sa ilahang mga gamit sa pagpadayon na ilahang pas Okay. Sige. Atong pagtagad karon nga taon mga sukid tig paminaw no. Unya atong gidayal og balik mga kagalaan aron nga makuha na to. Standby lang sa atong balikan sa kasama Jane Gallardo sa dugang nga report. Straight to the point. Atong balikan may galas kasama Jane Gallardo sa dugang nga report dito sa area mga sukid tig paminaw. Kay kini niyang challenge kayo ang signal pero sige lang naning kamot tatamas tong ginhawa nga padangat nato sa mga listeners ang kini ang dugang kalambuan mga sukid tig paminaw dito. Inaut mo ta nga doon na pa'y dugang nga makuan ha. Kay kagabi ide pagbiya ni Mayor Nestor Archibald sa ito na paghinami niya. Alas 12:30 man ni pull out si Mayor dito sa area. Ang atong mga reporters kagabi mga 11 o'clock ni pull out na sila. No? Nya mo nang balik na pagkaganina. Kini ni ang matud pa niya doon na pa day uban dito day nga napiit day ba. Nakita na nila na Di pa man matangtang. So gitagag oxygen. Hopefully kasurvive na to sila ha. Kumusta man karon mga panahon na? Muni ang atong concern nini mga orasa atong balikan sa kasama Jane sa dugang report. Yes, Jane? DYHP. RMN Report. Yes, Attorney balik mismo din sa area ipakita ang kini ato ang mga bakhupod sa Attorney Phil na ginahinay og alsa
mga bugat nga buthaw kaning mga scene kay mo Nerofil para po makita ang ilawom nga bahin niini nga maong building. Sa pagkakaroon nato ni Rufil sa atong pag-anhigikan kaganihang buntag, wala pa no madungagi ang mga nakitaan or mga nakuha nga mga trabahan nga possible nga sa sulod. Apan nga to ang mga rescuers nga nagikan pod sa nagkalain-lain nga lugar or city attorney Rufil kay naningkamot pod nga nila ang ilahang operations para po dang madog kita ang kadtong naasud kaya atong na sinabi karon diri Attorney Rufil medyo nanay mga pagpanalig ang mga din Straight to the point. Now, ato tagay pagtagad mga higala kay atong unsa man na sa atong linya day. Atong balikan kadali mga sukit tig paminaw. Kining maong panghitabo no. Ato sang ipakita tong video dong sa kananaang katutuang sawa pa ni mahitabo ning kining maong landslide. Nato siya kanang kuandong, nato siya aerial view dong. Ato ipakita nya katong pagkahitabo na sa landslide kato mo napakita ka kanina nga kananaang video no. Samtang ato pang gi-check mahigala. Balikan na to Jane, okay na? Or atong tagapagtagad karon ha standby lang sa. Sige kuno names, kato kuno video names nga kuan ug makaya to tong para matagaan to og idea ang atong mga igsuon niining nahitabo ron dito sa may Binalew. Pagpirmiro mga kagalaan sa wala pa ning maong insidente, unya karon nga naana napahak ni mahigala ning maong bukid sa basura. Mao ni mahigalay nakahatag og kuan na tagak sa ubos, nag-slide sa ubos so didto nahugno man didto tugpa sa opisina ining Prime Waste Solution Office nga mao'y nagpadagan anang maong landfill no kay private company man na mga sukit tig paminaw. So ang ginabuhat sa city government kinini ang og inguman sab ang Mandawi og uban pang mga lugar nga mukontrata sila ining private company nga ana sa mulabay no mo man ni Prime Waste Solutions. Okay. So mo na ni ang bukid no. But kana dong sa nga bukid dong mo ni ako ipakita dong names but before ana ato ipakita katong wa pa mahitabo names. Pwede ba to names? Okay, katong sige kana standby na ha pero balikan ta na karon taon pero atong i-compare sa una katong aerial kwan view mga higala sa wa pa mahitabo. Okay, kana na ang maong kwan. Mo ni ang nangalukot ning mga scene diri sa ubos kay kana gud mahigalab. Naglandslide na diha mga sukit tig paminaw porbida. Di kapugong ang building oy. Bisa mo sa kalig-on pa namang building na collapse gyud mga sukit tig paminaw. Straight to the point. O mo'y namatyan tong kwan, si Consel din tumulak atong kwan, gi-contact sad mga kagilaan, pero nag-meeting pa sila di ay. Nag-meeting pa, sige lang, no? Si kasaman Jane Gallardo mo itong balikan ng taon. Katong usa ko no dong names nga kwan, og karon taon ha, kung makita nato tong aerial view. Kini, og mo na ni ron ang sitwasyon dito sa area mga higala. Kini ni ang mga basura ni nga nabukid na o niya ni hugno. Niya ang luoy kay mga kagilaan kay mga trabahante to sa sud sa building. Nay usa kato nakalingkawas katong gi-interview na kasamang Ken Galiniya kay timing ni palit siya og snacks ba to hindi Ken no. Di pag dito sa kantin pagbalik mo ni Binalew Cebu landfill. Mo ni ang sawa pa makuan. Sawa pa mahitabo. Okay. Mo ni mahigala ang area o niya bukid naman sa kayo mga sugid tig paminaw. Morning area ha. Okay. So inana kabukiran mga sugid tig paminaw diha sa maong lugar. Okay. Mo ni siya, no? Katong building sa ubos mo to ang ilang opisina. Hindi Ken. Bantay ka kanang naay scene diha nga dako nga kon mo na ilang opisina. Balik ka kuno tudong. Balik ka sa kuno tudong gamay landong names. Kato kana ha. Pwede mo butang circle katong ilang opisina. Butangi ko ng circle gamay basig mapwede para kuan nato ma-demonstrate nato sa mga kaigsunan. Mao ni ang kana mo na ilang opisina. Sakto na names. Okay, very good no. Mo na ilang opisina. So pagkahugmak anang bukira didto tugpa anang ilang opisina niya. Kana day mo ang building, 3-story building na. Nadiha ang admin, nadiha ilang mga trabahante, nadiha mga higala ang MRF ngadto day kuno galingon ng basura. Pero nasipalit building ang kantin, Deken. Kay katuwang naman gawas pa dong kantin.
So nabutang si Palit Building, pagbalik niya nakita na niya mahigala nga wa na. O tanawa, mo na sa iriya o. Oh. Ang ako bunta ba 4:30 na hitabo ni day? 4:30 or 4 gyud? 4:30 no? Imagine ka 30 minutos na lang. So dili pa mo alas 5 nga mo bagting na unta mo punch out na sila. Bintahan na lang datong na alas 5, alas 6 baka na iigo gyud ang mga trabahante na kagawas ba. Sus Ginoo ko. Kana man sang urasa mga higala in taon oy. Pas pamantaon dangi in taon aning katalagman mga sukid dig paminaw. Nabalaka kog dako ining 38 nga tuah. Tuah pa sa ilaw mga higala, padayon pang missing karon. Mangampo ta pala nila nga unta okay lang taon to sila. Mga kagilaan ang mga pamilya in taon nas Daplin naa dito nagipaabot mga sukid tig paminaw og unsay balita nga tuwa sa sulod. Straight to the point. Pero what not 30 minutes na lang mugawas na sila. Ngano gyud taon ang disgrasya wa gyud kaabot mga sukid tig paminaw og bisag ni lapas lang untag gamay. Igo naka-punch out sila unta. Or bika alas 5 na baka nga nagdayon ting panguli at least ang mga tao kuha na badaan tuwa na sa ila bitawng area sa gawas na nga area. Wa man gyud makapaabot ang disgrasya mga higala in town. Ay, ang timing ba? Ha? Pag timing. So ato ni tagag pagtagad mga higala. O katong na-interview ni Ken Galinian, timing man to sa gabiha day, no? Timing lagawa siya ato sa skantin, pabalik na niya sa may MRF nga nakita na niya nga nidahili na ang mga basura. Natagak ang beam sa iyang atubangan, may ganit kay nakalikay siya mga sukid di paminaw katong gi-interview ni kasama ang Ken Galinian. Kasi ito nga na to day. Si Doroteo sa to, si kwanto no? Na-interview Dimitrio Tubod, mo to. Oh. Limang kanto paglihok mga kaigalaan, panalitan og tuwa kas gawas, may paglihok. Tarawal ko names katong at balikan tong video nga may nilihok tong kwan, yuta, nilihok na ang katong kwan ba? Nakita sa CCTV. Asa man tong nilihok ang yuta katong nagkuan kasamang names. Pakita nimo ang kwan inanay man ang pagka lihok sa yuta kani oh. Neo. Morning area ha may gala mo na ilang building oh. Nya ang yuta o tarawa. No, tas baba oh lihok. Oh kana oh mo ni kuha sa CCTV mga kagalaan. Oh, sige. Mo na siya mga kagalaan oh. Tarawa. May kuha ng yuta. May lihok pa dong sa ubos ng kuha ng mga basura. Ang crane, ang ilang operasyon, normal pa gano'n tawa. Nagdagandagan pa ilang crane day. Sus, Ginoo ko. Niya na nga panahon na. Wapon mo ka na as o gano'n tawa, ito na niya. Nangatagak ng mga basura. Oh. Sus, aso mga ilang, abog mga ilang maayo mga kagalaan. Wapon sa kadungog nung nga ni dahunog day, no? Dahunog kung tagmaayo mga at least makadagan sa usang marong grabe mga dahunog. Wa sab gyud. Kana gamay na mo na akong nakunan ha. Inoon say makaingon ta mahigala imong signo sa siguro inday kin kay kana god og panalitan katong usa anong gawas man to ngadto mas kantin tong usa. Diwa sa maapil. Og kadto unta mahigala wa na 30 minutes na kuwang nga manggawas na sila kay alas 5 punch out na. Manggawas ang mitata tong nahitabo unta tubig alas 6. Tingali way patay. Oy butang ta lang naa siguro'y naangol tingali or baka ang guard mahigala ni anak kay mao may dili mo biya anang opisina at least ang guard mahigala mo makakita niya layo-layo mang gwardiya ang guard house so kuan unta bahalang property maguba na diha basta di lang unta mahigala tao na ang mga tao nga dunay kinabuhi mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Pertibang paita ining klasiyas pagsulay nga to nadangatan karon mga kaigsunan no kay kini sila kay bawta directly affected sila dunay naapektahan indirectly o kita mahigala mga hidden victims ta nga nagtan-aw ani mga sukid tig paminaw. Hidden victims kay apilta na sakitan, apilta nga na problema, apilta nga nga biktima gumikan ini sitwasyon na. O of course ang ato mga basura ron nga asa man to ni panlabay ron, gumikan ini mao nga insidente mga sukid tig paminaw. Straight to the point. So ato nga balikan nga gamay lang si kasama Jane Gallardo ron taon. Mao ni ang pagpang-rescue nila sa ato mga rescuers, mga sukid tig paminaw, hinaw to nga tabangan gini. Tanan siguro nga mga LGUs tay nga dol-dol sa ato nga maka tabang kuan siguro mas mayo mga sampiton siguro nga magtinabangay gyud. Although daghan-daghan naman sa dito kay ngano man kanang uban nga mga buhi punta ba. Lisod man kayo. Doon naman gitagaag oxygen dito kanang mapiit mahigalan kinahanglan pag mga cutter ana. Sus Ginoo ko.
Nya di man po nimo tando ko dayon, dunay bakho dito nga gibangil na daan aron nga simbakog mulihok, dili kayo makuan. Ang kuyom ko na kanang di mo ka pataka pud ana og pangkat anang mga kabilya. Kay so mulihok pa niya Nestor, nakaikat na hugno na og samot. Manang inantigo sa gyapon na mo na nga kining mga rescuers sa to. Doon na ginis sakto sa nga seminar unsaon pagpamaagi sa imong pag-rescue. Kay doon na mapiit ka karon, magkapataka lagkat niya kay basi mo collapse ni og samot. No? Mo na mahigala itong kanan. So, gabi nang abot ng mga rescuers sa Mandawi, Danao, Konsolasyon, daghan to kayo mga higala, ang abot ng mga rescuers. So, ayan natos kasaman Jane Gallardo ron, kung kumusta ka in town ng signal dito sa maong area, o kumusta man ka in town to, pahinaot ba? Doon na tayo mo gawas po nga laing ambulansya nga magdaon taog survivor, magdadon sa ospital, at balikan sa kasaman Jane. Jane, kumusta diha? Sa imong pag-observe diha karon, kumusta man? Doon na bay mga ambulansya nga laing batch of ambulances nga nanggawa sa area nga nagdaon ta o mga survivors? Yes, Jane? DYHP. RMN Report. So far, Attorney sitwasyon na din nga pahingayo sa mga otoridad ang search and rescue operation wala tayo nakita dinhi nga nigawas nga mga ambulance nga nagdala unta og mga survivors no sa mao nga dili sa mga basura Attorney Rufil tungod kay karong mga orasa hapit na ta alas 10 pasado alas 10 sa buntag pero wala pa gyapon sila na or nakitaan nga laing biktima or mga trabante niini nga maong landfill ni Okay, Jane, sa pag-abot ni mo din ha, ganina, mga unsa oras man ka naabot ganina, mga alas 8 ka naabot or mga alas 7:30, gikan sa pag-abot hanto doon wa pay lain nga nada sa ambulansya padong gawas. Yes, Attorney Rufil, tagino mga alas 6. Inaana ta kasayo din ni Attorney Rufil ang hinaota nga makaput og makasoda yun ta dinhi sa mong area. Apan bisan pa man sa sayo nato nga pag-anhi, wala gihapon tayo na hibaw-an or wala tayo nakita din Attorney Rufil nga nakuha nga lain nga biktima sa maong pagdahili sa mga basura. Hangtod ka Lahi kagabi lahi kagabi o lahi kagabi pag-abot ninyo. Yes, Attorney, lahi kagabi pero karon nga atong gianhi na karon ng area nga nakasud na gid ta mismo mga alas 10 na gid ta hapit Attorney Rufil wala pa gyoy na pagawas nga lain nga mga biktima nga ilang kuha sa ilawom niining mga sa ilawom niining building ang mga kabanay sa mga biktima Attorney Rufil pa dinhi ka paabot pa og nga makitaan ang ilahang mga pamilya nga possible nga na-trap gyud sa nga niining nga building wala usa gitan mga tagto nga asto kay gikordon man ni karon diri ang area Attorney Rufil tungod pod sa kalikad sa maong dapitan. So ang mga tagtungod tola sa layo nga bahin sa gawas nga bahin nagpaabot. Yes, Attorney siya sa maong area pasto na ka mga theater o sa gikordona kaya Buti inita na sa mga lugar karon, init na kayo. Kumusta man gibutangan na mga tent dito sa gawas nga bahin nga tuwa dito ang mga pamilya? Mao na ang ato ang wala gyud hang it kaganiha wala gyud nakita ang maskin tent man lang nagpaabot makuha kining pamilya nila nga na sa sud sa building wa tay nakita dito sa gawas Attorney Rufil dili inaana pud ka ni jud ang atong nasatin Straight to the At sa point. tagag pagtagad mga kagilaan ang dugang report kaso kauban kasama nga Jane Gallardo dugang report ron. Onya ato sa pabati pabalik to yung interview kagabi ibe sa katong una na ka-video mga kagilaan kato si Mr. Arcilia mga sukitig paminaw. Siya tong una na ka-video no. Katuto ang paghitabo gyud mga kagilaan. Ato ko nang ipabati ko kasama ni kani. Mo ni
Sige ko na be. Mo ni siya yung una nakakita. Kanina dito, nanigarilyo ko diya. Nya, dili ko diya sila mga taga nagtrabaho diya. Nya, pagkakuman ako panigarilyo, nisuot sa kwarto, mo dunggan ako na inipaka ba. Kaya paggawas na ko, mo nakita na ko diya, abog na kay ba. Mo to nga nakuha ni siya. Mga unsa kaya to unasa sir? Mga around 415 or 415 to 420 to siya. Imong gidool sir. Wow ka dool kay ninaog na ko diri, nakita na ko nabungkag ng mga building diya. Sabi ko kasi ni Shagit ang mga Taggan yung nagsagit na kanina. Matrabahante. Mo to nga nag-post ko kay di ko may katawag din ba mga rescue para makaibawer sa mga kuan mga itungdan. Nangita ko kanang makatawag sa rescue ba. Mo to nag-post ko. pero pagliin mo sir naglihok pa sir ang basura. Wa na siya ang naglihok pa dito dapat ba pero diri bungkag na mga building dia. Puro nagabungkag. Unsa may naa diha sir? Usara nakabuilding na mga tao, opisina unsa ni naa? Diya dapit ka opisina nya diri. Pero bitaw ganap itong segregation nila sa basura. Na sila conveyor din na sila makina. Kunya ang katong nadunggan nimo may pakaasam ko gikan. Dito kanang building nila nawalab. Kay natabuna ang basura di taas na kayo. Muna paghunag diya. Ang naibawaan ako kanang may trabante dia kuha sa diri, taga diri. Naginihinay na kuno siya gahunag niya. Ay tubig mo to siguro nahunag siya. Ano na tubig sir like nagsige pag-uwan ng sa mga niaging adlaw. Wa sa kuya idea unsay ilang ipangdaan basura diya na ba nay basa or unsa ba. Kay di mi kita man. Pero sir, neto unang mga adlaw, like ingon anit, normal days lang, makatimaho ba mo mga baho sa basura ka na din ha? Or Baho sa basura? sa ba sa concern ninyo? Klaro pa guys storya, ang bawon basura adlaw gid siya. Halos ug mag-ubag ko ka diri. Kinahanglan mas di ka ginawa halos. Ibaw eh. Sila dia mag-spray sila dia. Dili gid nga na sila time bitaw magisunod. Pag-spray sila og ganung baho na kay na mo reklamo ana ba. Pero inyo na ning reklamo sir do kay Tagdan nga reklamo ni mama eh. Ako kasi baguhay pa ko sa kunabot diri sa March pa mo kunabot diri. Pero sir, unang higayon ba tani mo na matikdan sir na medyo taas na gyud ang punog sa basura? Or inaana lagi na sila since Dili sa una pag abot na ko mga March dili po kita nakataas karon makita dili. Abot lang makita dili. Dito na suga sa babaw. Taas lagi na siya kayo. ano nga nato sir? Junel Junel Arcelia. Junel, ano mo spelling sa Junel sir? Oh, G-U-N-E-L. Okay, mo ni mahigala ang una naka-video. Mo ni katong nakuha tong video ni so katong kuan names. Asa man to yung video names katong primero. Mo ni siya mo ni tawhana. Nabata tong video ha. Sige ko nun balik ta kun to gamay no. Samtang atong i-check pabalik si kasamaan Jane Galealdo ron to taon. Kani og siya man naka-video ani. Oh. Siya man nakakita. Luya, urot gito Oh. kumatay ka na nagkol. Ha? Diya sa speakers ka bungto day. Urot gito. Spato ang mga bata sa rin dito doon. Mao ni siya mahigala tumalikan si Jane Galealdo ron to taon. Og nanasa nakaplasta na ang signal na to ron. Grabe. Ang uba naka-cut ka sa tugba. Bungkag gid. Sa ato mo sulod, ato mo sulod. Dong, grabe ano nabungkag dong. Grabe. Ato na mga bata dito sulod ba? Hoy! Sus! Wow, bungkag yun tanan, oh. Hoy! Woo! Grabe lang siya. Dagang ipatay na ba? Dagang sulong ka. Mo ni ang naka-video, pirmirong video gyud nga kuan motos Junel ang kuan. Woo! Grabe yung ko. Oh, mo na. Yung opisina. Landslide yun din. Oh. Moto ang naka-video si Junel Arcelia mahigala mo una naka-video ani. Ato nga pagkahitabo no ato nga balikan karon taon ba kay galaan og okay na ba si kasaban Jane Galealdo ato nga balikan karon sa
area mga sugitig paminaw. Ay naabot ganina ang atong patrol dito sa area mga sugitig paminaw hantod karon. Wa pa man tayo nagkagawas ng ambulansya, ha? So kagabi at least pinaspasay pa to. Doon na pa yung mga nakagawas ng mga ambulansya, nagdag mga survivors, no? Kagabi mga kagilan mo ni ang nahitabo nga rescue kagabi. Kung ako ipakita ninyo mga kagilan sa mga screen katong mga social media followers na to. Doon na yung mga kuano, kadaiyang mga ambulansya nga to dito, hasta ganun yung mga fire trucks nga gidala sa dito. O nya doon na mahigalay gibangil nga bakho aron nga dili mo samot o ka hugno kining maong building. Ang luoy kayo nga doon na pa yung mga nangapiit sa ilawom. No? Ang katuuban nakitaan mga kagilaan nga na birara, mo to na daas tambalanan. Ang uban in taon doon na pa yung napiit. Matod pa Mayor Archibald nga ilang gitagag oxygen while nagpaabot sila unsay pamaagi sa pag rescue mga sukitig paminaw. So ni mga orasa ato nga balikan mga kagilaan si kasama nga Jane Gallardo dito sa may area aron mapangamusta na to, no? Kini mao nga sitwasyon kani pag-rescue nila pagkagahapon pa ang pinaspasay nga rescue gahapon mga 4:30 na hitabo ni so kanang panahon na at least daghan pa may gala mga tingog nga nangayog panabang dito sa sulod sa pagkakaron ato sang pahinaot, no, nga doon na pa mga higalay makuha dito na nga mga kaigsunan nato in town nga bitahan to bag ato pahinaot na doon tay halo nga lugar lang in town dito day ba. Wala dito pahinaot nga na trap lang sila, walang taon sila maunsa. Mao gani mga kuanon ang mga tagtungod doon mao gani hunahuna og ilang mga pahinaot nga doon ay area dito sa ilawom nga halo mga higala to ana nga trap ning mao mga trabahante wa lang gid in town mga piit, ha. Mao na mga pahinaot karon kay tanawa ko ning ilang sitwasyon dito. So tinggubaan ng ilang mga buildings dili sa ubos nga bahin o niya mao ni mga kagilaan no sa maong lugar. So ato nga balikan rong taon alang sa dugang nga report kini dunay kwan. So ang usa di ay nga namatay katong ilang supervisor nga usa ka babae maoy na kalas good town dito sa sulod nga bahin mga sukid paminaw. Okay. So mo ni ang ilang gipangkuan. Simpre kung kanang wagi mang laki na dayoy mo bitaw na nga ang surty gis tao no og imong panahon o dili imong panahon kay kanang inig landslide og igo ka nang beam simbako kisa may mabuhi in taon anak mga kagilaan di man na madabi sa abtik pa nimo diha ni store no di gyud mada pero do pa iban nga nasultihan sama adto mga higalang nakaadtos kantin pagbalik niya naglandslide na o mao lagi na akong giingon nga grabe naman sa taon to maong katalagman mahigalaw man lang mo paabot bisag alas 5:30 o alas 5. 4:30 naman. 30 minutes lagi kuwang unta. Aron nga human sa panarbaho makagawas unta to mga empleyado kay mo punch out na. Alas 5 mga sugid di paminaw. Kini wa gyud ka paabot. 30 minutos lang gyud ta mga higalay na habilin, ha? Mo na nga ang mga rescuers po na to ang challenge kagabi mo to nagdato mga fog lamp to dito nagdag mga lain-lain ito mga suga nga gidala dito nga muhayag mahigalang area. Kay lisod man kayo mag-rescue ka gabi So dunay suga dito nga gibuta nga hayag gyud kayo. Nga bisan pa man og gabi pwede sa makatrabaho, no? Ang konsolasyon to mga kaigalaan nagdala og mga generator ngadto sa area para doon na mga higalay kuan. Kini ni ang makasustain dito mga kaigalaan kay medyo ngit-ngit man ang area. So di pakuha ni Mayor Teresa Aligado nya gidala sa area ang generator. Aron nga bisa pa man og kon kay padung man sa gabi So padung ngit-ngit ang tibuok kagabi padayon ang paglihok sa ato mahigala mga rescuers, no? Unya siyempre ang Cebu City naman na mahimutang Cebu City concern kay ta ang mga trabahante taga Cebu City pero daghan sabdi ay mga trabahante nga taga Konsolasyon. Kay kini magud mahigalang Binaliw ang tumuy-an ng Binaliw mo na kanang Panuypoy, barangay Panuypoy Konsolasyon nagtumoy ana boundary na mahigala ito Konsolasyon na. Kinigo nga ito mga kabukiran, paligo na ito magandang itong Lusaranday, ang sunod nga bariyo adto Tuburan. No, inanak ka na mga kabukiran nga barangay mahigalab. Inik-adto mo spikas, boundary na spikas nga lungsod. So, mao ni nahitabo mga sugid ti paminaw. Okay, unsa man ning atong video nga ipakita mao ni ang kagabi nga pang-rescue, no? Okay. So naa ang taga Bureau of Fire Protection nga ni-appeal sad mga kagalaan og adto, no? Okay. So mao ni nga sitwasyon. Sige, standby sa kadali ha kay atong gipapangita og maayo nga signal si kasamang Jane aron nga kuan. Ato mga higalang makuha ang dugang update pagkakaroon ang ato lang panghinaot nga doon na paunta mga higalay mga buhi, doon na paunta mga higalay mga makuha nga mga survivors
tuwa sa area. Atong gibantayan ang mga ambulansya nga mogawas sa compound. Sa laktod kung doon na ambulansya mogawas, malipay ta nga doon ay dana day nga kuan tao. Doon ay dana mahigalang survivor hopefully. Muna nga gibabantayan nato ni kasaman Jane murag wa pay nakagawas nga ambulansya sukad sa pag-abot kaganina buntag. Straight to the point. Mo ni Roy dakong challenge to mga rescuers. So ato ron mga higalang gipadayon, no? Ang ato mga higalang pag-check sa area. Kumusta man ka? Kumusta man ang mga pamilya sa gawas nga bahin? Gibutangan na ba sa tent kaha, no? Butangan na tog tent dito nga atos na magpaabot. Kaluoy sa taon sa mga asawa. Ang mga anak nga tuwa dito ron. Ang mga mahal sa kinabuhi nila nga nagpaabot sila mahigalas kuan. Mga tao nga tuwa sa sulod nga makagawas. Ang uban na anas tambalanan gumikan kay nahatod na sa tambalanan tong mga nakasurvive uban. Okay, dunay usang patay sa gikareport, 38 pa ang missing. Okay, gipabutangan ni Mayor Archibal na og tent sa gawas nga bahin sa compound aron mapasilungan sa mga pamilya. Unya kato mga parinti uban tuwa dito sa area na anay tent dito. Ang gibutang si Mayor Archibal, matod pa mahigala tungtun hinabi aron nga makasilong taon ang mga pamilya. Unya ang kadtong mga na-injured uban naa sa Visayas Medical Center. So kadto mga parinti uban mo dito lang mo dito sa Visayas Medical Center para makatabang mo og naapod sa North General Hospital. Narana sa may Talamban area kanang North Gen, no? So kay basig dunay mga panginahanglan, dugo baka karon or basta ba kay mga kuan importante mo na ang tagtungod kay naay mga runner. Importante gyud ang naay ma-admit mahigala sa ospital. Dunay runner ana, no nga naay tagtungod nga maoy maka tubag dayon kung unsay mga panginahanglan, dunay mga kuhaunon, dunay manginahanglag dugo, dunay palitunong tambal, inana no? Muna importante nga naa gyud ang tagtungod. So nabahin ni ron katong uban nga mga naangol tuwa sa Visayas Medical Center. So katong mga pamilya nga mga parinti pwede mo ditso mo sa Visayas Medical Center. Ang uban tuwa sa North General Hospital. Naa kana sa may Talamban area, kana North Gen. Narana diha aron nga mo ditso na dito. Ang problema ini check nimo sa imong pangaparinti pag abot nimo sa Visayas Medical Center wa dito dai. O sa North Gen wa pod daadto mo sa area kini Binaleo aron paabuton dito nga dunay laing pang ma-rescue in town. Mo ni ato mga panghinaot karon mga higala nga duna pa untay dugang pa nga madala ang ato mga ambulansya madala sa tabalanan. Aron nga mo kuan makit-an unta ni mga missing kay 38 pa man din kabuok ning missing town. Sus Ginoo ko. Inaot po ta mga higala nga doon na paroy makuha kay wa naman pila ka oras naman mga kagalaan ang nilabay og kadto kung ato pang hinaot dunay halo nga lugar sa ilawom unya na trap sila wa lang yung taon sila madat-ugi wa lang yung taon mga piit. Sigurado ta karong mga orasa okay pa to sila day. Bahalag wa ka pamahaw ganiya wa makapanihapon gabi wa ka pamahaw. Although maluya na gyud na, no? Wa karon hapit na puntik paniud to, di makapaniud to okay lang. Ang ato lang kakuyawan kung naay mga nalupitan dito dai mo pait gyud kayo. Mo nay nakapait. So ang sa Visayas Medical Center do na may galay 7 ka mga injured nga tuwa dito. So kato mga parinti dito na lang mo sa Visayas Medical Center kung tuwa dito inyo mga mahal sa kinabuhi. I-check lang ninyo. O ang sa North General Center, North General Hospital dunay 5 nga injured nga naa sa North Gen. Okay, so nabahin ni sila mga sugid tig paminaw. 5 ang sa North Gen, unya tuay 7 nga naa sa Visayas Medical Center. Okay, aron nga matambalan sila hopefully makasurvive ni kining na kuan kining na dali noon hinaot kay doon na bay tulong nga critical day. Amo to giingon ni kuan Konsel Dave Tumulak, no? Sa interview usab ni kasamang Ken Galinia kagabi mga sukin tig paminaw. So atong balikan kadali, atong gitawgan si Konsel Dave Tumulak ron, pero doon na pa'y meeting. Doon ay meeting labot gihapon sa niining nga sitwasyon dito sa may Binaleo. So sige na lang, unya siguro itong taon, human sa meeting, atong pagtagad. Si kasaman Jane Galialdo sa atong balikan itong taon, basin o makahatag nitong dugang report kung makaplastada na ang atong signal. Gikan sa area mga sugid tig paminaw, kay medyo very challenging kayo. Ang signal kay bukid naman kuning nga lugar, bisa ganing muanha lang ka mahigala sa may kuan. Muanha lang ka sa may Gulinhabin nga area, wa na magani. Okay, so sige atong i-check dali mahigala
si kasamang Pulaw ro kay dunay update sa mga kagilaan. Oh, okay na day. Nasto nga linya si Radyo Man Paul karon taon may higala standby. Radyo Man Paul. Unya taga-imi og signal Jane kung nana ka sa nakakita na kag mayong signal taga-imi diri og kuan i-message mi diri aron nga matawgan ka na mo balik. Okay, so ning mga orasa to sa i-check may galas kasamang Pulaw ro alang sa duga mga updates usab mga sukid tig paminaw. Yes, Radyo Man Paul. DYHP. RMN Report. Radyo Man, Atty. Ropil, para ni sa mga tagtukod, Atty. Ropil, mo ni ato ning basaw ng ilang mga ngan ining na rescued na yun ni siya, Atty. Ropil, no? Unya, transported na ni sila sa hospital, Atty. Ropil, since yesterday, no? Ni ang mga pangan, Atty. Ropil, konfirmado yapon niya usa ang casualty ani, unya, doon na mga nadas tambalanan. Kining mga nadas tambalanan, Atty. Ropil, Pauli si Juan Gia Jaime Librado. Gia. 28 anyos. Oh, Gia Okay. Jaime Librado, 28 years old. Librado. Asa man 28. ni nga tambalanan nasa North Gene or sa Visayas Medical Center? Kuan man ni siya, Atty. Ropil. Mao ni ang gideklarar nga patay. Si Gia? Si Gia Librado, 28 anyos, daga ni siya, office staff ni siya, taga Barangay Panhigan sa Badyan. Uy. Dead on arrival ni siya, Atty. Ropil. Wa makakuan sa atong medical team o asa ning hospital na dead on arrival. O niya, ikaduha, Atty. Ropil, admitted ni siya sa North General Hospital diha sa Talamban. Mark Johnson Tiwangin, 38 anyos, security guard ni siya, Atty. Ropil. Injured ni siya nga tagalungsod sa Cordoba. North Okay. ni siya gi-admit. Cordoba. Sa to, Paul? Mark Johnson. Sa to? Penguin. Okay. Penguin. Mao mo siguro niya po. Okay. In Sige. lang siya, Atty. Ropil. Ang last word niya. 38 anyos nga taga Cordoba security guard. At least naa sa North General Hospital, luwas. Radyo Man Paul. Admitted siya, luwas. Admitted. Onya, Imelda Kaiboy, 35 anyos, Minyo, mao ni siya ang HR, Atty. Ropil. Injured ni siya, taga Barangay Pitos ni siya, admitted siya sa North Chain. Okay. Onya, ang lain, si Jerry B. Kinio, 35 anyos, Minyo, lalaki ni. Kanya, electrician ni siya, Atty. Ropil. Nagalungsod ni siya sa Asturias, injured ni siya, admitted siya sa North General Hospital. Laing admitted, injured si Ronald Lagunero, 39 anyos, Minyo, taga Villa del Rio 2, Barangay Pitos, Dakbayan sa Subo, injured, admitted sa North General Hospital. Sa may trabaho, ane? Wa naman makuha na Atty. Ropil kung sa'y trabaho. Wa naman mahisgot dito sa initial nga report sa atong disaster team, no? Okay. O kapulisan. Ikaunom, kini si Fritz Valiente, 29 anyos, lalaki, Minyo, taga Binali, uno ni siya, injured ni siya, admitted siya sa Visayas Medical Center. Wasan makuha kung sa iyang trabaho dito, basta empleyado ni sila. Unya, Suset Balasi, 43 anyos, Minyo, admitted siya sa BISMED, Visayas Medical Center. Ang ikawalo, Atty. Ropil, si Cristino. Wa po masulta suta kung sa trabaho ni Suset. Wasad. Okay. Unya, Cristito Gabayan, taga Danao City, injured, admitted siya sa BISMED, Japon. Asa sa Paul, Cristito Gabayan, Danao, pila edad? Wa mabutang ang edad, Atty. Ropil, admitted siya sa BISMED. Wa magkuha sa trabaho. Wasad Specify kuan, sa trabaho. Okay, sige. Kasiyam si Ana Darlene. Ikan taga Lapu-Lapu, wasad makuan ang edad, wasad pa kung ano kung sa iyang posisyon diya sa landfill, no? Onya, ang ikana po,
Jocelyn Marikit, 54 anyos, Minyo, taga Tayod Consolacion, admitted siya sa Visayas Medical Center. Ang ika-11, Concordia Nestor, 48 anyos, Minyo, taga Consolacion, injured, admitted siya sa Bismed. Ang ika-12, Gabriel Iturralde, injured, admitted siya sa North General Hospital. Ang ika-13, Attorney Rupil, si Floricel Goria, Floricel Goria, injured, wa sa edad, wa sa posisyon niya, siya ma-admit sa Bismed, Attorney Rupil. So, 12 ang naluwas, usa ang patay, no? Ining na kuha, hingpit ka na kuha na mga nangapiit o nga trap sa nabungkag na building o man duot po sa na landslide nga nahimong bukid nga mga basura diya sa landfill sa Binalay 1 ning aton dakbayan sa Subo, Attorney Rupil. Paul, So, sa imong experience kagabi, Paul, kay nakasuod man gigal sa area kagabi pa lang. Kumusta man dito sa area? Grabe ang kuan, Paul? ang area, Attorney Rupil, yun siya kanang lukop siya sa atong mga ambulances, no, sa atumangan sa nagusbat ng building na dito giplastada ang atong command post o niya incident post dito niya ang atong mga ambulance naka combat parking position kay in kaso doon na sa makuha, Attorney Rupil, load dayon, apply ang first aid, i-monitor niya ang BP, pag okay na tagan na yon sa designated nga hospital, Attorney Rupil, nga adto sila dalhon kay ang Bismed naman mao'y gi-designate ro nila kay puno naman ang North Chain, Attorney Rupil. So all in all, Attorney Rupil, sa Visayas Medical Center, 7 ang tuwa dito, unya sa North General Hospital, 5 pod ang na-admit, Attorney Rupil. Mao ni ang mao ni ang latest ka kuan unya. Padayon ang 38 nga missing. Ya karon dunay portion ron sa area nga ginahinay nila og penetrate ron sa atong mga rescue team ay doon na sila mga kuan pod la dungog dito nga murag nagulkol ang agi, Attorney Rupil ba. Basig na pay makita dito unya. Careful lang yun sila. Mao na exulti ni Mayor since last night na hinay-hinay pero amping ang atong mga involved sa rescue team, Attorney Rupil, nga maoryoy mo hinay-hinay pag-penetrate dito sa ilang kay nagko kayong mga simento, kini mga haligi sa structure sa building, Attorney Rupil, sulit kayo. Delikado kayo nga gamay lang nimong sipyat dito pag panukdok nimo, pag pangabas nimo dito, uyaw kayo doon ay mubigay ba? Ay di man sad sila kamurag, di man sad sila pwede maka tukod-tukod ko dito, Attorney Rupil, kaysa ako nagkikaingon, sensitive ang ilawom, no? Kay mga debris, mga kabilya, o niya kini mga beam nga putaw, pagkabaga kayo, kay building ba ya? So, mao na ginahinayan niya si retired General Anderson Kumar, ako to na istorya gabi, mao yun og mahinumduman na to, Attorney Rupil, katong nahugno nga bangkaw apartment kani. Sus, ikaw na yun, hinahinay yun ang ilang kwan. Careful yun, o niya, kining ginaganon nugod niya, 38 pang missing, di ni madali-dali, Attorney Rupil, no, kay mga tagtungod doon, talisa na kayo ang mga naong kay tukad gabi, wa na sila i-contact sa ila pong mga kabanay nga padayon nga naaron ilawom sa maong building Attorney Rupil. So from time to time, o kung sa development sa ato pong monitoring, ilabay nila ang latest update ato sa ipadagat patagkaroon niya, Attorney Rupil. Kaya diri sa gawas, ako inyong radyoman, Paul Lauro, DYHP,
Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Radyo Man Paul Lauro sa imong report. So mao ni mahigalang gipanganlanan ni kasamang Paul Lauro, no? O kato mga tagtungod ani, dito na mo dito sa Visayas Medical Center or dito mo sa North General Center, North General Hospital, kung hasa ni inyo mga nada, kini inyo mga mahal sa kinabuhi. Ang uban padayon pa nga gipaabot dito kay tuapay 38 kabuok nga naa pa sa area, na-accounted nila mahigalang ilang mga trabahante. Kay sa report ni kasamang Jane Gallardo, doon na sa 110 ka mga employees. So, ang uban, nakasurvive man yung uban kanawa dito sa area, uban mga leave man. But kining naa dito sa pag-ihap mahigala doon by 38 kabuok. Atong balikan sa kasamang Jane Gallardo, kay atong interesado ko mahigala sa mga sakop sa pamilya in town nga nagpaabot. Kumusta naman sa taon dyan, Jane? Kay kinilabang panahon ron, murag init kaayo na anabay tent na in town nga nabutang ron. Kumusta man ilang kahimtang dito sa may ubos nga bahin nga nagpaabot sila in town na kasaman Jane? Yes, Jane? DYHP Tatak RMN Report. Yes, sa Radyo para Attorney Rufil ni naugta dinhi sa ubos gyud kaya atong gisusi pod ang kahimtang diri Attorney Rufil tungod pod sa kalisod sa ato ang signal. So ato lang ipaabot po dinhi Attorney Rufil nga padayon gihapon ang ilang gipahigayon nga search and rescue operations. Sir, namoy mga pamilya dito sa South, sir? Nya, natay mga pipila ka mga pamilya po diri Attorney Rufil nga nagpaabot gihapon sa ilahang mga pamilya or kabanay nga anaa po dito sa South Attorney Rufil kaya Kunya na tent na lang gibutang, wala pa mabutang og tent para sa mga pamilya in town o asa man sa naghiusa? Dinhigid sa ilahang Okay. main gyud nga anan or kaning gate gyud nila Attorney Rufil kaya wala pa tay nakita dinhi nga mga tent nga gibutang na pwedeng kapasilungan sa ato ang mga pamilya nga anaa po dinhi. Pero ang uban manggod nga mga kabanay Attorney Rufil kay nakasud na gipatawag na dito sa area gyud kay naabot na matud pa ang taga Manila nga management Attorney Rufil nga gustong makipaghinabi nila gipasabot sila kung unsa ang plano pod kaya daghan pa man ang wala nakit-an 38 pa man kabuk hantod karon Attorney Rufil wala gihapon napun-an or wala gihapon ambulance nga nakagawas nga dunay sakay nga mga survivor or katong mga nabiktima or natrap dito sa maong building. Doon na tayo mga nakahinabi kaganiha nga mga kabanay po Attorney Rufil nga naglaom nang hinaot sila nga unta makit-an na unta makuha ang ilahang mga pamilya nga natrapa sa South Attorney Rufil kaya naglisod pa man pod ang ato ang mga rescuers hinuon naglihok na sila Attorney Rufil ang ilahang mga heavy equipments ang ilahang mga backhoe kaya gisugda na pod nila og palihok gikuha na nila ang ilahang katong mga nitabon gyud nga mga metal or katong mga puthaw ang mga scene ginay-hinay na nila Attorney Rufil pero dili gihapon sila kumpiyansa tungod kaya kung igakuha man gud sa mga scene makuyawan pod sila Attorney Rufil nga muhugmak na pod ang basura kaya delikado pa man gihapon sa pagkakaron ang mga kabanay nga nagpaabot Attorney Rufil ilaha lang nakakabalakan nga kanang nagdag-o manggod Attorney Rufil nya kaganiha nagtaligsik na kasi nati tag pagpanaligsik po dinhi kaganiha hinuon ni hunong naman sa pagkakaron nakita na po nato nga medyo ni kuan na po ni init-init na gamay so hopefully dili ilang usamuuan Attorney Rufil samtang nagpadayon gyapon ang search and rescue o retrieval operation pod sa ato ang mga otoridad didto kita mismo sa area kaganiha apan gibadlong pod ta gipagawas lang usa ta Attorney Rufil kay maoy mando matud pa sa ilahang management so ato pod nga girespeto nga ni gawas ta sa ilahang
area o ni anhi lang ta mismo gyud sa atubangan gyud sa ilahang kaning agianan gyud nila paingon sa maong landfill pod Attorney Rufil, pero mao na no nagkadaghan na pod ang mga kabanay nga nianhi karon sa maong dapit nga nagpaabot Mudayon ba si Secretary Remulla or Secretary Dizon nga mo anha kasama Jane or wala ra unsa may preparation diha kung madayon? Yes, Attorney Rufil, mao na ang giatngan pod no, mao na ang gilauman nga muanhi pod sila Attorney Rufil apan wala gipahibaw kung unsa orasa. Pero doon na tayo nakuha nga possible mga udto or hapon nga maabot sila dinhi. So nag-andam na pod sila dinhi Attorney Rufil kay matod pa magkuan man sila mag-helicopter Attorney Rufil ang ilahang maong sakyan. Mao na ang ato ang una pa nahibawan but wala sila nihatag yun o exact nga time kung unsa gid sila maabot dinhi kay ang ilaha pong tumo nga makasusi pod sila dinhi sa maong area. So ang mga tagtungod, ang mga tao nga naa diha tuwa nagipasulod na sa ilang nasa man naa sa admin office nga adto sila mag-meeting or asa man dapit gipasulod na bay laing building dinha nga pwedeng magamit nila nga ngadto mag-istorya kasama ang Jane? Dito sa area gid Attorney Rufil, delikado naman gid kaayo gid ang kaning dapit. Naalang sila yung mga tent, na sila pipila ka tent nga nakita na to dito nga katopong gihimo nila nga command center dito sa Sud Attorney Rufil. So gipatapok lang usa sila dito ang ilang pamaagi, one representative kada pamilya kay para po dili maghuot. Mao to nga nanawag lang sila og usa sa isig pamilya nga mo'y maminaw sa explanation pod sa management para mapasabot pod sila Attorney Rufil kay ilang pasabton kung unsa pod ang angay nga buhaton or sunod nga lakang ilabi na nga nagpadayon gihapon ang kaning search and rescue operation sa atong mga otoridad sa pagkakaron. So ang uban nga mga sakop sa pamilya kay panalitan mo anak karon ang pamilya naapaltan ang bana to apa in taon dito padayon pa nang gipaabot na ang asawa panalitan doon na magini mga anak doon na magini mga kuan nara sa gawas na habilin kasama Jane. Naara sa gawas gyud Attorney Rufil. Asa man sila pasilong karon kay pwede namang inita ron diha sa lugar. Maugid na ang nakaproblema pod gyud Attorney Rufil no kay bisan man nga gipasod ang kaning uban nga mga kabanay or ang kining uban pod nara sa gawas napasilong lang gyud sila sa kaning mga kahoy Attorney Rufil kay wala man gyud gikuan nga para sa ilaha gyud nga pwedeng kapasilungan gawas sa ilang gipanghatag lang nga pagkaon walay kapasilungan ang kaning ato ang mga tanawa ko ang ubang mga palinti basig nara diha kumusta man nakapamahaw na sila nakakaon na sila do na bay gihatag nga pagkaon ang kumpanya nila or ang city government may nihatag og pamahaw nila kasama Jane. Sa ato ang nahimutangan Attorney Rufil kay igo lang gid no nisaka na pod ang katong mga kabanay nga buntag pa diri or gabi pa to diri sila dai nakahatag nila og impormasyon nga didto sa pikas moagi kay mas maklaro man Attorney Rufil. So wala ni nabilin nga kabanay diri but atong nahibaw-an kay gikan jud sa city government ang kining mga pagkaon mga lunch pack lunch nga gipanghatag ganiha sa pamahaw para sa ato ang mga kaigsuunan nga nagpaabot gid in town nga makuha pod ang ilahang kabanay nga natrap dito sa Sud gyud Attorney Rufil. Okay, so kana imo nahimutangan karon mauna ang gawas nga bahin sa landfill no kasama Jane. Yes Attorney Rufil, mao ni ang sumpay sa karsada gyud gikan sa highway. Mao ni gid ang ilahang main nga agianan. So makita apod nato dinhi ang pangan gid sa ilahang kumpanya Attorney Rufil. Kana sa ingan gid nga kompleto Prime Waste Solution Cebu, a Prime Infra Company. So mao ni atong una nga makita sa dili pa ta makasud gid sa ilahang vicinity ka sa mga Attorney Rufil. Pero sa pagkakaroon na puno na lang gyud sa atong mga kapulisan. Grabe ang kahigpit sa seguridad po Attorney Rufil. Dili sila makapadali-dali og sud katong walay mga labot or kato ganing mga individual nga wala lay mga kabanay sa sud tungod kay ang dapit manggo dito sa landfill Attorney Rufil na puno na sa ato ang mga rescuers. Nya dili pa inana ka safe gyud ang maong dapit hinungdan nga pili ra kaayo ang ilahang gipasod gawas sa ato mga responders mao ang ilahang gi-prioritize sa pagkakaron ato ang mga medical team mao ang ilang gi-prioritize lang usa sa pagpasod. So katong mga walay labot lang usa wala lang sa nila gitugutan gyud Attorney Rufil kay para pod nga malikay sa lain pa nga disgrasya og dili gyud maghuot
dito sa maong lugar. Okay. But- So ato lang Yeah, so- pabuton niya og dugang mga updates sa kasaman Jane kung hinaot punta nga doon na pa yung mga kaigsunan nato dito nga mga survivors nga madaw mapagawa sa ambulansya kasaman Jane. Ako lang kang balikan naman ka na mo unya kung ugaling doon na pa dugang pa nga mga updates sa kasaman Jane. Yes, Atty. Romfil, mohatag-taga dugang paghulagway pod, buhing paghulagway ug mga impormasyon, update may tungod ni ining maong panghitabo dinhi sa may Barangay Binaliw 1 ning Dakbayan sa Subo. Kauban ako sa atong RMN Patrol atong Speed Pilot Radyoman Jesse Sumampong. Ako sa banginyong Radyoman Jane Galliardo, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Jane Gallardo sa mong report. Gumikan mahigala sa atong kagipot sa panahon. Ato lang tong paabuto no sa paydugang mga update to adto atong reporter mahigala alang sa paghatag na to og dugang pa mga updates ini panghitabo karon katalagman mahigalang pagka hugno ining basura dito mahigala sa may kuan kinini ang Binaliw. Namdamo sa una katong nahugno nga basura dahil sa payatas dahil no daghang mga patay to kay gumikan dunay mga balay sa ubos. Ang kaniway mga balay sa ubos dunay opisina. Mao ni roy problema nako. So ang atong iyampo nga unta do na pay dugang mga survivors, mga sukintig paminaw.